Network, Radio Ronda, DYKC Cebu, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras sa DYKC, alas 5:50. RBN, DYKC Radio Drama Production. Modalito sa kanyang hiling talagsaong drama sa radio na nagtulungan. Handurawan sa kagahapon sa kinabuhi. Magkaanin ang kasinatian kanyang tagan o buhing patulagway arong paglabas sa paramduman sa usa ka tao. Handurawan sa kagahapon sa kinabuhi. Sugilan ang ginatagan ng kinabuhi sa mga artista ni ining istasyon. Musical scorer, W.I.N.Z. Narrator, Tito Wing Almeida. Director, Mikmik Carvajal Bustamante. Upo sa supervision ni Ms. Phyllis Sotopalete. Handurawan sa kagahapon sa kinabuhi. Maria Pension and Tourist Inn. Regular room rates. Economy room with electric fan, 300 pesos a day. Air conditioned rooms, single occupancy, 550 pesos a day. Double occupancy, 750 pesos a day. Family room, 1,300 pesos a day. Adina Subsilay 3-hour promo sa tag 250 pesos Alan's air conditioned room o 175 pesos Alan's economy. La Maria Pension and Tourist Inn. Barato o limpio for reservation and inquiries. Tawag lang sa 239-1997, cell number 0908-709-3704. Mabalo alang sa tanan, may tungod sa usa ka basahon. Magitawag o NRE, Natural Remedies Encyclopedia. Kining basahon puno sa mga impormasyon bahin sa pagpanambala. Alang sa dugang kasayuran, contact lang sa cell number 0909-4771-334. Kini si Brother Rudy Braga sa Home Health Education Service, Cordova, Cebu. Maghang salamat. Sa inyong mga tigpaminaw sa radyo. Huwag ilabi na usab sa mga artista nga mo'y maghatag o kinabuhi piining akong kasinatian. Tawagan lang ko ninyo o Christine, dili tinuod nga pangalan. Nga niya nagpuyo sa Sityo Lovers sa Barangay Kabangkalan, Dakbayan sa Mandawi. Tituwing naaghat ako sa pagpadala ni ining akong kaagi diha sa inyong tulumanon kay pamasin na lang nga makuhaan usab kini og maayong pagtulunan sa uban nga mga batan-on na sayo kaayo nga niapil sa gugma. Apan aron inyong masabtan ang tanan, ako kining isaysay gikan sa sinugdanan ni adtong nagtungha pa ko sa high school. Apan sa dili ko pa sugdan sa pagbatbat ang akong kaagi sa kinabuhi. Palihog ko sa pagtugtog sa awit nga naguluhang High School Life. Higala ang atong drama karon nga gipadangat
ni Christine sa Sitio Lovers, Barangay Kabangkalan, Mandawi City. Din sa 101 sa kagahapon sa Kinabuhi. Amang drama gibituunan ning musunod. Christine, Ira Labelle Amit Balikan. Papa, Jovelito Jaime. Mama, Joy Marquez. Joel, Mikbik Carvajal Bustamante. Agaw, Lesa de la Peña. Susa Kabayot, Tanday J. Jiboy, Gidaosab Mimikoy. Susa Kalulo, Juno Tuhan. Mga higala, atong sundan ang subilan sa kinabuhi. Christine, din sa 101 sa kagahapon sa kinabuhi. Hoy, Christine! O saman, mupadayon ka pa ba sa high school? Mag-third year naman takarong sunod abli sa klase, di ba? O saman, magpa-enroll naman gani ko? O ikaw, o saman, sad ka? Magpa-enroll sad ka o magdunga na lang hata? Ay, maghuwat palagi ko bayot kung unsay hukom niya ni mama o papa. Mm-hmm. Kung mupadayon pa ba ko sa akong pagtungha sa high school, karong tuiga ba? Uy, hala! Kasayang sad, no? Sayang yun ka ayo kung dili ka makahuman sa high school day. Mag-third year na good ta karong abli sa klase. Maulagi bayot, pero unsaon ta man kung dili masugot sila si mama o papa nga may eskwela pa ko. Mausad! Matod pagod nila nga wala ko nila dato sa pag-eskwela. Kay kung maminyo ko no ko, ang bana mong yun ko rin mubuhi na ako. Mauna, pero hoy day! Ayaw yun in town pagsalig. Kay kasagaran na ba no ka ng mga babae karon magsalig na lang yun sa bana. Pero of course, ang mga bana pod, na digin mo salig sa asawa, apan karon ni Aday, ako lang advice ni mo nga, kung maminyo maganay ka, ayaw yung pagsalig. Kay sa ako rabang hibawaan karon nga ang mga lalaki day, maunay magpabuhi sa ilahang mga asawa. Mauna, nga kinahanglan yun day oy, nga mapadayon kasi mong pag-eskwela. Maulagi ba yun? Pero kung wala na ikagasto na ako akong mama o papa, mapugos yun ko sa paghunong sa akong pag-eskwela. Pero sige lang eh, mananghid ko nila ni mama o papa nga mupadayon ko sa akong pag-eskwela sa high school. Nakaluto na ko sa atong pamahaw. Oh, mayong buntag sa Christine. Sige na. Ah, mga onita kay, andam naman ang lamesa. Ang pagpangaon na lang yun nato mo ay kuwang. Uy, kasayo ba ni mong nagluto sa atong pamahaw, Christine? Mauna. Ah, Christine, unsa ba imong nakaon nga ni sayo ka man taon sa pagdigamo sa pamahaw nato? Ah, sige. Ah, una lang hinuon mo dito. Una lang mo dito ang kaon, kay magpatuktok ako sa ako ang mga manok dere. Sige na ba, nagtuktoga ako rin eh, hindi astangkal. Humanasag pa, ang baboy, manok o kanding. Mm-hmm. Nakakaon na silang tanan. Kita na lang og ang akong mga manghod ang wala pa. Busata na, mga ona ta. Kakugihan, ganyan kay, ingon na ba sige nung sila nga, dili ko nung maayong paabuto na nato ang grasya. Sakto ka. Aw, mo ba? Aw, hala, tana, mga ona ta. Sige, muna na ko ninyo sa lamesa, ma, pa. Naunsa naman tao ning, naunsa naman ni bataa kiray. Nagmilagro naman eh. Makapibulong gud ka ayo da. Hay, naku seryo. Mm. Nahibulong ka pa man ni anang anak mo. Ano man? Klaro ka ayo nga naanas siya gustong pangayoon na to. Mao ba? Mao na nga, nagmilagro. Bitaw sa inyo. Bright yung kakiray da. Bright yung kakiray. Doon na gini pangayoon ng bataa kiray. Apan, unsa man sad ka, kiray? Ay nga, numang ako man ang imong pangutan, undi ha, seryo, oy. Ay, naunsa ka man, ikaw mainahan. Nga, parihas mantang wala nakahibalo. Sakto sad ka, kiray. Sakto sad ka. Bright yung ka, kiray, da. Parihas man di ay tang wak makahibalo, no? Kung unsa iyang pangayoon, magpabot na langgib niyo ang taan ni kiray kung unsa gi pangayoon sa atong anak din na to.
Sakto sad ka, Siryo. Pero sakto na kay gutom na kayo. Uy, mangaon na ta. Ayaw na pagsigi o pangutana diha kay pulos tawa nakahibaw. Sakto sad ka, Kiray. Gutom na sa tinuod. At ana, mangaon na lang hinuon ta. Day, kumusta naman? Nisugot na ang imong mama o papa nga mupadayon ka sa pagtunga sa high school? Yes, yes, Day. O galipag yun kaayo ko nga nisugot na yun sila nga mupadayon ko sa pag-eskwela sa high school. Ay, ay! O saan di ako nabati? Nisugot na ang imong mama o papa nga mupadayon ka sa pag-eskwela? Yes, Bayot. Makapadayon na yun ka sa akong pag-eskwela sa high school. Huwag nalipay, yun kayo ko. Dapat lang, no? Dapat lang, ah, malipay ka. Kaya Kure! Magkita na po mo sa imong uyab, kasi Joel. Ay, maulagi na'y akong problema karun gaw. Kay nakasaad mo ko nila ni mama o papa nga dili usa ko mag-uyab-uyab samtang nag-eskwela ko. Patay, tanan! Na, nasa ato pa di ay, day! Imong likayan na si Joel. Maugid gaw. Imong likayan si Joel. Unya, unsa kay imong bation kung may lambigit siya sa laing binuha? Timan eh, nga daghan kaayong gwapa sa eskwilahan. Dihas ka bangkalan. O dilisad in taong lisod no, nga higugmaon ka na si Joel. Kay gawas ka gwapo. Buotan pag yun. Humantika! Ano ka dihanday? Payot! Nakapadayon gid ko sa akong pag-eskwela sa high school dito, Will. Apan, ang nakaparat, kay dili musugot ang akong mga ginikanan nung musulod ko sa pag-uyab-uyab, samtang nag-eskwela. Apan, naglibo ko sa akong kaugalingon tituwing. Mahal na ako si Joel, o dili ko gusto nga mawala siya sa akong kinabuhi. Apan, kung masakpan ko sa akong mga ginikanan nga mag-uyab-uyab, paundangon ko nila sa akong pagtungha sa high school. Pila may istorya tito, akong gisupak ang gusto sa akong mga ginikanan nga dili mag-uyab-uyab. O amo gyud nga nipadayon ang among relasyon sa akong uyab sa high school nga si Joel. Sa akong pagpadayon. Joel? Gani? Gusto sa akong mga ginikanan nga dili ko mag-uyab-uyab samtang nag-eskwela pa ko. Odzi, ba't yung ipasabot? You mean, nga magbuwag ta? Ba't ba niyong potlo ng atong relasyon, Christine? Mau ba? No, di. Sabta ko, Joel. Dili sa po gusto ka magkabuwag ta. Tungod kay mahal ka ayaw ta ka. Dili ko gusto ka malayo ka na ako. Apan? Apan, unsa, Christine? Kinahanglan nga mag-call off lang usa ta samtang nag-eskwela pa kong duha. Christine! Manaw si Christine sa akong kinabuhi. Mahal ka ayun ko siya. Musa, mangita ko pa aking magpadayon ng among duha kagugma. Pastilan gini eh. Sa kita ba sa akong dugan sa gisulti ni Christine di rin ako. Apan nili, di kumusukot sa gusto ng ito. Ugma, inigaw man sa among klase. Mag-ekstory ako niya. Kinangan makuha na kong iyong pagkababay. Arang nilinaw niya musupak iyong mga ginikanan sa among duha kagugma. Gusto,
Mauli akong buhaton. Christine, kadyat lang. Mag-storya sa ta, please. Unsa pa man ang atong istoryahan? Ha, Joel? Gaw, Christine. Pag-istorya lang usap mo ni Joel. Pagsabot mo og maayo, aron inyo nang masulbad ang inyong problema. Open, Gaw. Basin na ay makasumbong nila ni Mama o Papa nga nag-istoryahan ay mo ni Joel. Basin na po undangon ko nila sa akong pag-eskwela. Kung mahadlo ka nga doon ay magkakita na ito na mag-istoryahan ay adotos kawas na yung atong eskwela ay mag-istorya. Aron sigurado mo ay magkakita na ito. Bitaw, Gaw. Sakto si Joel. Pangita mo og lugar nga inyong ka-istoryahan para walay makakita ninyo. Open, Gaw. Ayaw kabalakan ako, Gaw. Muna ko sa pagpauli. Unya, kung mangita sila nimo, ingon lang nako nga, nag-research pa ka. Sakto. Sakto ang imong igagaw, Gustin. Basta ta na. Manggawas na ta din sa atong skulahan. Asa naman ang ibong anak, ha? Asa si Christine? Hapo na. Aban, wala pa gihapon mauli ni sa balay. Ay, pastilan. Baya ni mo, seryo. Oh. Basin, og doon nalang ito'y gibuhat si Christine dito sa ilang eskwilahan. Basin ba, og nanglimpyo pa sila sa ilang room? Bitaw sa no, kiray. Ah, sa sige. Ato lang pabuton si Christine, kiray, nga mauli ni sa ato. Aron na to'y masahiran, kiray, kung anong nadugay siya sa pagpauli. Maayo! Maayo! Nangyari! Noy Oisri! Noy! Nangyari! Hoy, Makayo! Kita na bang imo nang gitawag diha ba? Wala mayyari kung Oiris din sa amo. Hoy, naon sa man ka? Nangkiray sa duwi! Naon sa man ka, Makayo? Naana na ka? Naana ko, tatot! Nangkiray sa duwi? Dili taon ko si Makayo na. Kalimot ka? Ha? Og labaw nang wala ko maana! Ano ko din taon nang nga maana man ko? Hoy, Makayo! Kinsa man ang yari kung Oiris nga imong gitawag? Nga wala may laing tao din sa amo. Nangkiray, uwi! Kana si Yarik ng kiray, maunay binali sa pangala, sa imuhang pangalan nang. Unya, kanasan si Oiris, mausad na'y binali sa pangalan ni Noy Sirio. Uso na naroon, uwi! Uso na ginaroon ng kiray nga balibaliho ng mga istoryahan. Ugusap pa! Dili sad ko si Makayo. Ay, kabalo ka ng kiray? Dili ko si Makayo. Ako na karon si Maria Carey. Dili ka si imong kunot. Istoryahe da, Makayo. Christine, gibahal ti ka labaw pa sa akong kinabuhi. Andam ko nga magigbinyo ni mo. Tungod kay mahal ka ayaw ti ka. Mahal sad ka ayaw ti ka, Joel. Og ikamatay ko kung mawala ka sa ako. Mahal ka ayaw ti ka, Christine. Gigamas ko ni mo, og gikisay. Nga no. Dili ba di pwede nga magagos o mukis ko nimo? Pwede ba? Gusto, kagawa mo. Magkabuhan ka. Ay, nagusto. Tiyan.
ako. Kristen? Nagila ka? Kaklaro, Anna. Nagila ko. Pautala pag yung ka. Oo niya, Joel. Karon nga, napusgay na din mo ang ako magbabay. Wala naman ang imo plano karon. Hindi man lang kong pasagdan. Inangalita mo na to, ha? Kuan. Pusgay man, cute. Kuan ka na. Kuan. Kining. Kuan ka na, kuan. Paano na imong tubag na ako? Pwede na naman imong umad ka ganina. Mura kaya nagkabaw magutom. Pwede yung dimong nakasimsim. Basta, mauna lang ito. Basta, mauna lang ito. O niya, ako mumurot ka sa'yo pagbumpa na ako kaganiha. Basta, ako naman lang. Ikaw ba? Ikaw ba? Di mo sige lang ipaklaro na bumbahan ti ka, eh. Mauta. Mayra ka namin na usdiwi kisi ka rin, eh. Aida! May buong pagyod ka nga. Pero namin ako magyod ng DYKC sa Dimuot Metro Cebu. So, kan pa ka ni Anto, hangtod ka rin. Tay para ba? Nisimang ka naman sa atong gisuryahan, uy. Ang ikaw sigaw na una, Bi. Bito, basta, mauna lang ito, ha? O, di lagi tika pa sagdan. Andam kong manubag sa nitabaw na ito, kan. Sa ako nang gingon, mahal kaya tika, Christine. Mahal sa kayo, tika, Joel. O, wala akong nagmahay nga. Akong natugyan ni mo ang akong pagkababay. Salamat kaya, Christine. Atong usban. Joel, sa dakong kasayon ang akong pagkababae dito. Tungod kay mahal ka ayon ako siya. Wala na kong mahayi ang nahitabo na mo. Kumikan kay akong nasuta ni Joel nga mahal sad ko niya. Nalipay ko sa nahitabo na mo. Uglabaw nang nalipay si Joel sa nahitabo kay siya mangyod ang nakauna sa pagpusgay sa akong balbangaan nga pakwan sa kalipay. Pila may istorya tituwing nang labay ang pipila ka mga bulan ug adlaw. Nilisulta na gyud ang among binuhatan. Niburot gyud ang akong tiyan. Wala ko makasabot sa akong gibati sa dihang akong nahibaw-an nga nibuntis ko. Ang iyan baka akong malipay o mag-uol. Apan arang inyong masayran ang tanan kung unsay sunod nga mahitabo. Aniya ang sumpay sa akong sugilan. Sige mong kuog. Suka. Ah, naunsa ka, Kristen? Nga nung nagdigwa ka? Kasukaon ka? Oy, nga na ba? Lu, ikaw di ay? Wala rin ni Lu, oy. Naglain lang yun ang akong kabuhi. Paano ka siguro niya, oy? Sigurado ka ba nagkabuhi ka? Oo, natandong ka ng imong kabuhi. Wala, nakabuhi na! Naunsa ka gud diha, Lu, oy. Pataka ka man noog tabi diha, Lu. Lain mo sad na imo ha, Lu, oy. Gikabuhi ra lagi ko, Lu. Naunsa ka ba? Kordao ba ya, Christine, ha? Masaya ko galing nga buntis ka. Malinti ang kagod niya sa imo nga mahal. Kaya lang naging niya na imong pagkinabuhi ra. Lu? Imong ikaw kung ang kining kwan ay naglisod mo kong litok, ane! Marje! Hoy, kasama ba ni mo bayuta ka, oy? Hain naman ang imong igagaw, oy! Si Christine ba? Ay nga naman bayuta! Ay paghuhat, oy! Wala! Paghuhat din, ha? Wala na lagi ko makakita niya, day! Ha? Wala na sad ko makabantay niya nga ni eskwela! Ay, bayuta! Ay paghuhat sa lagi, pati wasak ko, ha? Naunsa naman di ay nang imong igagaw, oy Marje! Hapadayon na! Hoy, Bayon! Katsismoso, gindi mo, oy, patayon pa lang! Ano na ka
pangutana naman ka na ako, anak, ha? Mm-hmm. Maura to? Tumagunti ka. Masama ba magtanong, day? Ha? Masama ba magtanong ang isang magandang bakla sa labas sa balat ng lupa? Magandang bakla si Nanglaw? Mawalang hindi. Ano, day, bayot? Ano nakapangutana naman kakabahin sa ako igagaw? Kuan man good, day? Ay, alang nga naman good, oy, nga, kung katubitawang kuan, katubitawang nangutaan ako sa, kung nangutaan ako sa inyong silingan, day, nga, kamuramang duhat, kung kamuraman ang nagsigigod o kuy-kuyo din, he, muna nga, anak kong utana ni mo, alang nga ito sa inyong silingan, syempre, anak kong utana ni mo, day, ha? Bitaw yot. Kanang, tibasan. Kanang, si Christine ba? Nga naman si Christine. Kanang kuan manggod. Dito ba uwi? Sige kanang, mangkuan at riling. Basta, kanang kuan lagi. Hay day, saba di ha, uwi? Nagsige ka naman nabiya o kuan ka ng kuan ka ng kuan? Kung sa magyod ng kuan na ba? Nagharap ang glasses kuan. Dito ba yun? Dito ha? Wala sad ko kay Balo. Nga naman? Naon sa si Christine. Kay taod-taod na sad mi nga, wala magkakuyog. Ang iya namang uyab ang pirmi niyang ikauban, hinig pa mauli, human sa klase. Ay, lain sad kaayo, weh? Lain sad kaayo, day, kung mukuyog kanila, o saman ka ikay mag-scorer niya? Bitaw, eh? Kanang, dili ka bunti si Christine? Ha? Bayot! Buwan nga, wala ko itong isa kong binuwan nga sakit. Unsa makaya akong buhaton, ani. Buntis naman siguro ko. Sigurado yun nga, paundangon ko nila ni Mama o Papa sa akong pag-eskwela. Hindi ko gusto nga, umuundang sa akong pag-eskwela. Gusto ko makatapos sa high school. Abanasaon manin ako nga, buntis man ko. Sorry akong buhaton, ani. Siguro yun ko nga, papatiyan ko ni Mama o Papa, ani. Kung makahibaw sila, nangyayabog na po sa amin ang buhaton. Daon sa man ka? Tempara good. Pero sa puto naman ni mo karun ba? Unsay mo problema? Say akong problema? Mangutana ka kung unsay akong problema? Yes! Mawang bitaw na mutana ko ni mo kung unsay imong problema. Aron mo sayo, jit ko ba? Kung unsay ako'y katabang sa imong gihambin niya nga problema. Kay kulit ka man, mamugos ka man good. Mauna niya ang resulta. Ug mauna ni ang akong problema karun. Unsay kulit ba? Unsay namugos? Pasabta gani ko, Christine, kung unsay buot nimo ipasabot niya nang imong gipanulti karon. Buntis ko! Wala nakabuhay nga wala ko sa isa akong binuhan nga sakit. Buntis ka? Oo, buntis ko. Ano? Iman akong pasagdan sa akong kahimtang? Mahunaw ka na? Sanay tabo? Sige, sibat. O pasagdi ko sa akong kahimtang. Paumagin mong mga lalaki ba? Umanin yung makbuha ang tanan? Inyo naman lang ming pasagdan? Tayo para gudusa, Christine. Ratatat ramuntahan ng imong simudoy?
Mapaganay kong kasulti sa akong buti-sulti. Maguna-una ka man. Kaya sa manday ang buot mong isulti, be. Diba, inaanak mong yun? Inaanak mong yun mong mga lalaki? Kuman mo malipay, mudrit sumugli kay? Ha? Ayaw kong ipareha sa uban ng malalaki, Christine. Di ko sama sa uban, muli kay lang. Christine Pamina, andam ko na parabagan ang tanang. Andam ko mga sawa ninyo. Ikaw andam nga makigmin yun ako? Andam! O kung saan mo ipakaw na ako, be, sa umaabot na itong anak? Na wala mo kay trabaho, kay pulos pa ba nag-eskwela? Basta. Magita ko. Magita ko pagi na mabuhi ta. O sa umaabot na itong anak. Ayaw ka problema, anak Christine. Mahal kayo, tika. Pinagtap ako, Joel. Mahal sa... Mahal sa kaayo, tika. Ang naaraman din yan. Nagsabak ko tituwing halos dili nila madawat ang tanan nilang kasayuran. Apan bisan pa og ila kong patyon, dili na mabakoy ang napusgay kong kapalaran. Tungod sa nahitabo tituwing, napugos gud ko sa pag-undang sa akong pagtungha sa high school kay dako naman ang akong tiyan. Nagpasalamat lang sa kuni Joel tungod kay iya mong gibangon ang akong dungog. O nagtipon na lang mi kay dili pa man mi may mahimong ikasal. Kay pulos pa man may mga minor de edad. Nang labay ang mga bulan, hangtod nga akong napahimugso ang unang anak namo ni Joel, nga usa ka lalaki, si Yama o si Jiboy. Tungod sa among kapobre tito, ang akong bana nga si Joel, nagpugos na lang sa pagpanarbaho sa usa ka construction isip helper sa Panday. Pero, kaluoy sa Ginoo, nabuhi mi sa among pagpaningkamot. Hangtod nga, nag-edad si Jiboy og 5 anyos sa akong pagpadayon. Rohirbar! Rohirbar! Kaagay ano akong tos-tos daw? Lolo said, oy, dili man ko si
Hiboy lolo, jiboy man ako pangan. Ay, pasti na, bagod ayong apuha. Basta tiranggol ko mo sa akong ihangpat ni mo. Tiguha na ang tao na imong lolo, eh. Lolo, sadbaya, oy. Ganda istorya. Sige, Jun. Um-um na yan, tus-tus. Di nun matayo na istorya. Ano di nga, tiguha man ka, lolo? Katangtan na ang mga tao din sa kalibutan. Pero mga mangita sa pagkatiguang. Matiguang sa deko. No, parehas ni mo. Ano sa ka ba? Oo, apo ko. Matiguang sa ka, parehas na ko. Hindi, kailain ka na kung naong luno. Nga naman na po. Alang hindi, lain man kaya ka kung naong katapan. Ay, giwutoy sa lulo. Bayaan yung bata, ha? Sige na, kuha na ito akong tostos dito sa lamesa. Ni, nanim mo gibot ng imong tostos lamesa, Loy? Ay, orag. Nasa lamesa akong tostos. Kuha na ito, kaya mo na ba ako na ko? Diyos, di ko ang hidlagi ka, lulo, no? Nga naman na po, eh. Ang di, ang imong tostos, naraman sa imong dunggan, nagwa mas lamesa. Ay, sa... Hey, Dong! Ma? Ayaw mo pag-ato sa layo, ha? Kung magduwa ganit mo? Anha lang mo sa dool. Oh, Ma! Ani lang, Miss Loyo, mamasol mi og isda. Kinsa man day ang imong kaubayan sa pagpamasol? Si agaw nini, Ma. Nahala, sige, kay manglaba pa ko sa atong mga bulingon. Sige, Ma. Padayon lang. Di mo na ang saman. Hindi ko mabasay nung ako gagawin ko ng ibang ginagata na ang piling. Joel? Anak, Jiboy. Sakto na, Joel. Igo na. Dabata na lang kamaturan nga. Jiboy, anak. Wala nang imong anak. Jiboy, wala na si Jiboy. Siguro. Hindi higit siya para imo.
Kaya sa'yo man kayo siya gikuha sa labaw makagagaho. Jiwa! Sa'yo na nga nang gabihan mo, di mo na. Sa'yo nga lang niya, anak. Ha? Kundi mo na imong anak. Hindi ka nun sa mula na kay Bayot ka man. Lawa niya, Bayot. Lawa niya. Gahay ko. Bawa niya. Oh! Bayot pa tinood ko. Pero, doon ako'y kasing-kasing nga makamaong masakitan. Huwag katpalan. Bayot pa tinood ko, pero, tausan yung taon ko, isama ni mo. Wag kayo katapang na ako. Bawa na! Bawa! Ha? Uyahe ko din eh! Sabi ko magkagusok ni Pagkago na anak ka si Jiboy. Jiboy anak! Jiboy anak! Sakit kaayo ang kamatayon sa pinangga na mong anak ni Joel Titui. Halos dili na ko madawat ang iyang kamatayon. Apan bisan og magsige pa may ukilak Titui, dili na gyud mabuhi pa ang among anak. Nagmahay ko sa akong kaugalingong tito kung anong ako pangisugtan si G-Boy nga mamasol dito sa linaw. Apan nahitabo na ang tanan. Maunay giingon nga naagyod sa ulahi ang pagmahal. Sa nahitabo sa akong pamilya Tito Wing, nakaingon ko sa akong kaugalingon. Nagigabaan ako sa labang makagagahong gumikan sa pagsupak na ako sa kagustuhan sa akong ginikanan sa dihang nagtuha ako sa high school. Tungod kay giuna man ako ang akong kasing-kasing. Kaninong tanan nga naminaw na ining akong masakit nga kasinatian sa kinabuhi. Maghinaot ko, naunta dili ninyo sundon ang akong bati nga kaagi. Ug unta, musunod kita sa mga pahimangno sa atong mga ginikanan kung wala na'y laing mama o papa sa kalibutan. Mituo ko sa panultihon nga ang gaba dili magsaba. Ug mauna kini ang akong nahiaguman sa akong pagkasupakera sa akong ginikanan. Dili na ng kutob o maghinaot ko madunamoy na kutlo nga leksyon sa akong suwat tampo nga akong gipagbuhatan o kinabuhi sa radyo. Inyong magtatampo, Christine sa Kabangkalan, Mandawi City. Magadto ang sugilanon sa kinabuhi ni Christine sa Mandawi City, uban sa awit na gipangayo, High School Mom. Higala sa gihapon, gidapito kamo sa pagsuwat sa inyong 101 sa kagahapon sa kinabuhi. Ipadangat din sa station DYKC, pero Tituhin, Almerida, Magikay, Mandawi City. Pagsulat, Javelito Jaime. Ubos usab sa direksyon ni Mikmik Carvajal Bustamante. Dalit Uga. Alang sa kalingawan, kaming tanan, dito sa RPM, PYKC, Radyo Londa, Production Center. Hangtod sa sunod, ikaw ang daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa mag-ausap pa ang nagda sa kinabuhi ni Christine, si Ira Lavelle Bordigan, Papa Javelito Jaime, Mama Joy Marquez, Joel, Mikmik Carvajal Bustamante, Agahong, Lisa Dina Pina, Susi Cabayot, Unday J, Zibuy, Gidausap kini ni Nicoy, sa nag-ausap na pili Lulo, Juno Tuhan. Mahigala dahil salamat sa mag-ausap pa sa inyong pag-ibuhay din sa akong 101 sa kagahapon sa kinabuhi. Hantin sa sunod ko, ngayong gabi. Saya, bakit kung
sa pagkilat ng loko, inyong nabato sa kahanginan ang buhong pasundayag sa handurawan sa kagahapon sa pinabon. Tulumanon na naghandong sa mga kaagi o kasinatian sa inyong kaugalingon. Handurawan sa kagahapon sa pinabon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpangalan. Ibalo alang sa tanan, may tungod sa usa ka basahon. Magitawag og NRE, Natural Remedies Encyclopedia. Kining basahon puno sa mga impormasyon bahin sa pagpanambal. Alang sa dugang kasayuran, contact lang sa cell number 0909-4771-334. Kini si Brother Rudy Braga sa Home Health Education Service, Cordova, Cebu. Ang salamat. Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Says broadcast bagi dumala sa Bible Baptist Church 714 Susun Street Mandawi City magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot ng pulong sa Ginoo makakita og luna sa matag sa kasing nilingkat naa sulod sa 30 minutos ako makikauban kaninyo karon ug magahisgot mahitungod sa dakong kaluwasan na hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo sa lain na usab nga kahigayunan nga makikauban kita karon kaninyo aron sa pagdala sa pulong sa Ginoo. Ang What the Bible Says broadcast makikauban karon kaninyo adlaw nga Sabado. Gikan sa adlaw nga Lunes ngadto sa Biyernes, makikauban kita alas 5:30 ngadto sa alas 6 sa sayo nga kabuntagon. Adlaw nga Sabado alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa kagabhion ug sa adlaw nga Domingo alas 12 ngadto sa alas 12:30 sa kautohon dinhi sa station DYKC. Nagpasalamat ta sa Ginoo sa mga kahigayunan. Apit sa 28 karon sa buwan sa Abril katapusan nga Sabado. O lain na sab nga kahigayunan nga makikauban kita kaninyo. Pasalamat ta sa Ginoo sa mga semana nga nangagi sa mga adlaw karong semnahuna sa kadaugan sa Mission Conference dito sa Bible Baptist Church sa Amlan ba ni Pastor JC Bilutindos o sa iyang panimalay. Salamat ta nga dunay 30 kapin nga mga pastor o duna sa mga pastor's wife nga nakatambong sa maong Mission Conference. Mayong pasalamatan nato ang Ginoo nini. Mayong gabi sa tanan nato nga mga suki nga tigpaminaw. Salamat ta sa Ginoo nga niningtak na sa kagabhion karon. Makapadayon gayud kita sa pagpamisita. Ug salamat sa ko nga diha sa South sa pag-agi nako gikan sa padong o pauli gikan sa Amlan. Maayo atong signal, no? Gikan gyud sa Cebu ngadto lapos sa Santander unya sa Amlan sad maayo sad ang signal diha. So do na tay tigpaminaw si asawa ni Pastor JC Bilutindos, si Ma'am Perit Bilutindos, maayong gabi. Salamat sab sa inyong pagpaminaw uban sa mga kaigsuunan. Mga suki natong tigpaminaw sa Negros, maayo gabi kaninyong tanan og sa gikan diha sa Tanhay. Karong umaabot nga Mayo 21 mausab ang ilang nga Pastor's Wife Fellowship diha sa Tanhay. Salamatan pong Ginoo nini akong gi pangmusta karon matag usa dinha nga lugar. Naot ko nga samtang nagapangandam kamo karon nini kagabhion sa mga buluhaton ug madlaway inyo kong kuyugan aron sa pagpamalandong ug pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi usab sa mga kaigsuunan nato diha sa Sikihor sa
Buhol, kumusta? Og mayong gabi ka ninyo. Hinaot ko nga nining kagabhion karon, kamo gihapon na naasa maayong panglawas. Nangandam alang sa pagsimba og madlawa diha sa Leyte. Kumusta? Og hinaot ko nga kamo gayud maga padayon diha sa pagpangandam diha sa Maasin, diha sinunangan sa tanang lugar nga maabdot ang atong signal sa Leyte. Kumusta og maayong gabi ka ninyo? Labi na sab dinhi sa probinsya sa Cebu. Salamat ta sa Ginoo sa lain nga kahigayunan na usab karon nga makapadayon kita. Ang What the Bible Says broadcast gi dumala kini sa mga miyembro sa Bible Baptist Church 714 Suson Street, Mandawi City. Pinaagis gugma sa paghatag ug sa kalipas pag-ampo ng pulong sa Ginoo maka abot gayon sa inyo tagsatag sa kapanimalay. Bible Baptist Church aduna kita itulo ka schedule sa pagsimba matag Domingo sa buntag. Alas 5 ang first service, alas 7 imidya ang second service ug alas 10 ang third service. Hapunon nga sibisyo magasugod sa alas 3 imidya sa hapon. Matag alauna imidya mausab ang fellowship sa kababayenan sa iglesia, alas 2 mao ang fellowship sa mga kalakinan ug alas 3 imidya mausab ang fellowship, alas 2 imidya mao ang fellowship sa mga young people ug alas 3 imidya mao hapunon nga sibisyo. Salamat ta sa Ginoo sa maogayod nga mga kahigayunan nga makikauban o makapundo kita sa ato nga mga pagpangalagad sa Ginoo. Pangumusta nako tanan nga mga mga pastor nga nagapaminaw karong May 8, 9 ug 10 mausab ang summer camp dito sa Ubay Buhol. Og salamat ta sa Ginoo sa mao nga mga higayon nga makapadayon og makahimo na sabta sa mga pagdasig sa mga Bible mga young people. Karong umaabot June May 15 mausab ang enrollment sa atong Metro Cebu Baptist Bible Seminary og sa ato usab nga Metro Cebu Baptist Bible Learning Center. Ang klase magsugod usab sa June 11 og salamat ang aduna nagayoy mga interesado nga nagapaminaw. Kung pangumusta, Pastor Jis Inad, diha sa Sangat, San Fernando, Pastor Rabaya sa Pardo, Pastor Pulang B, diha sa Barili, Pastor Jis Aranyas, diha sa Argao, ayong gabi kaninyong tanan, o sa mga kauban na itong mga pastor, o sa mga suki na itong tigpaminaw, kumusta, o nahinaot ko, naakamu sa maayong panglawas. Atong pagpadayon karon, aniyaki tayo sa kapinasahi ngawit, o nahinaot ko nga, mapanalanginan usab ang inyong kasing-kasing karon ining takna sa kagabhion. Sa gugma mo.
Nagpasalamat ta sa mga mensahe sa atong lawiton ug sa atong pagpadayon karon modul ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo. Manining takna sa kagabhion, nagpasalamat na usab kami sa mga kaayo nga imong gihatag kanamo. Salamat usab sa kahigayunan, salamat sa imong kaluoy. Salamat Amahan nga ikaw gayud nga nagauban ug nagalig-on kanamo. Salamat semana nga niagi, salamat usab sa iglesia sa Bible Baptist Church nga imo kining gihimong instrumento aron mahimo nga makapadayon o makasaka kami sa tagsa-tagsa kapanimalay. Nagaampo na nga muyo ako karon Ginoo nining takna sa gabion panalangin ni ang mga pulong amo karon pagatun-an nga mahimo usab kini siya nga makadasig sa mga tigpaminaw ug labi na sa wala pa makaangkon kang Kristo nga ilang manluluwas. Makaangkon usab sila sa kinabuhi nga dayon. Gipasalamatan ako ikaw sa ngalan ni Kristo among manluluwas. Amen. Sa atong pagtuon karon sa pulong sa Ginoo, anhi nato kutluon dinhi sa libro sa Epeso kapitulo 3 bersikulo 20. Sa Epeso kapitulo 3 bersikulo 20 nagingon ang Biblia, "Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us." Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong atong ibasa. Dinhi karon sa kalibutan o sa Pilipinas ato makita nga daghan gyud sa mga tao nga gusto nga muhimo sa mga imposible o mga kahibulungang butang apan dili nila mahimo, labi na sab karon sa sitwasyon nga adunay usa ka isla nga giangkon usab sa China nga dii nahimutang duol sa Pilipinas. Unya ang nasyon nga China gusto sila sa niangkon niana, unya ang Pilipinas ato sang gibantayan, but subo nga palandungon sa reality o sa tinud-anay lang dili gyud nato mahimo ang pakig-away sa nasyon nga China tungod sa iyang pagkadako o sa iyang pagka superpower. Mao kana nga ang atong nasod na ninguha gyud sa tanang pamaagi pagdiplomasiya aron maangkon ang mao nga luna. Apan bisan tuod maninguha og naningkamot ang atong gobyerno nga dili mapungan kung ang China mohimo og mohimo gayud siya sa iyang kini paggamit siyang gahom, ang Pilipinas dili gayud makahimo sa pagbuntog nini. Apan ang Dios ato makita nga walay butang nga dili mahimo sa Ginoo. Ang tanang butang arang gayud mahimo sa Ginoo. God is able, ang Ginoo makahimo. Ug mao kini karon ang atong hatagang pagtagad nining takna sa kagabhion nga atong Ginoo makahimo. Na ato una sa tanan ato di makita nga ang Ginoo makahimo gayud sa pagluwas ni bisan kinsa nga moduol diha kaniya. God is able to save any person that is hard to be saved. Diha sa libro sa Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo sa Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 25 atong mabasa dinhi nga nag-ingon ang Biblia, "Wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them." Ningon siya, he is able also to save. Makahimo siya sa pagluwas. Nigala da ni Kristo diya sa Biblia, diya sa libro sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 ngadto sa 50, sa diha nga usa ka babae nga makasasala na hidakpan o nakit-an sa mga katawhan, giluwas siya sa Ginoo. Ang usab ka tawo nga kriminal nga nagbitay diha sa cross sa Lucas kapitulo 23, giluwas usab siya gihapon sa Ginoo. Ang usa ka tawo nga maningil og buhis diha sa Lucas 19, si Sakyo gihatagan usab gihapon siya kahigayunan nga makabaton o makaangkon sa kaluwasan. Imo sa makita nga dihay usa ka tawo nga murag imposible kaayo maluwas tungod sa iyang pagka aktibo sa iyang tinuhuan ug nahimo siya nga maglulutos sa mga tinuhuan nga mga iya sa Ginoo. Apan gihatagan lang gihapon siya kaluwasan, mao si Saul og ang usa ka magbalantay sa bilangguan, gihatagan gihapon siya kaluwasan sa Ginoo. So ato na makita din hinga alang kang Kristo og alang sa Dios, walay buta, walay tawo nga dili gayud maluwas. Na at ngay natong hinumduman nga
ang usa ka pinakaimportante nga butang nga gikinahanglan maangkon sa usa ka tawo mo ang kaluwasan sa iyang kalag. Higala nining takna sa kagabhion karon unsay kapuslanan alang kanimo ang pagkaangkon sa tibuok kalibutan apan kapildihan sa imong kalag. Mao ka na nga ang kaluwasan nga ato maangkon anaa lamang kang Kristo. Dunay uban mo ingon sila pagtuo ba lamang higala ang atong pagtuo mao kini ang pagtuo diha ni Kristo. Ang kaluwasan nga nagihatag ni Kristo mao ang kaluwasan sa atong kalag. Tingali magpareho sa pangutana diha sa Biblia, makapangutana usab kita kinsa man diay amang luwas. Diha sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 25 ngadto sa 26 nga diha usa ka taong dato gusto siya nga musunod sa Ginoo o giingnan sa Ginoo pagbaligya ug mao kana nga ni talikod siya og ningon ang Ginoo den huka ningon ang mga tinunan hu den can be saved kinsa man diay ang maluwas. Igala da ni Kristo nini kagabhion ang kaangkon sa kaluwasan mao kadto nga ang musalig ug mutuo ni Kristo nga iyang sa iyang kasing-kasing. Now diha usab sa Mateo sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 30 duna si pangutana what shall I do to be saved unsay akong buhaton. Mao kini ang pangutana ug dunay uban moingon sila nga ang kaluwasan buhat gyud ay panigala da ni Kristo. Mao kini ang hunahuna ug kondisyon sa tao. Gikondisyon kita ni Satanas, gikondisyon kita sa relihiyon nga ang kaluwasan buhat ug mao kana nga matag usa kanato moingon gyud ta nga unsay atong buhaton aron maluwas. Apan mitubag sila si Pablo si Elas, tumuo ka sa Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw ug ang imong mga ang imong panimalay. Higala ang kaluwasan. Si Kristo mo'y nagbuhat sa kaluwasan. Siya mo'y nagpakamatay, nag-substitute ka nato, siya mo'y nagtubos ka nato. O unsaon man nato sa pagkaikya sa mong kaluwasan, kung dili nato hatagan kinig importansya, mao kini karon higala nining takna sa kagabhion, ang kaluwasan, mao kini nga kaluwasan sa atong kalag. Dinhi sa kalibutan karon dunay daghan nga makaluwas sa atong ngalawas. Naay daghang mga nagkalilain nga mga panambal, mga lain-lain nga panghunahuna nga aron ang atong lawas. Kung anaa kita sa kaluya o sa kasakit, muduol kita sa maong mga mananambal. Kaya naging man ang Bible nga, maayo rag lawas, wala makinahanglan o mga mananambal. Now, dunay daghan nga mga nangasakit karon tungod sa atong summer karon grabe kainit. So, daghan ang mga beeping ng saka, daghan usab ang mga, daghan mga balatian ng gawas. Apan higala da ni Kristo, kana sila mga balatian para sa lawas, ang makaayo o makatambal niya na maugiyod ang mga material nga butang. Pero ang gikinahanglan nato nga luwason, dili lamang kay lawas, kundili ang Ginoo interesado nga muluwas sa atong kalag. Diha sa Mateo kapitulo 20, kapitulo 10, versikulo 28, nagingon ang Biblia nga dili nato kahadlukan ang mupatay sa lawas. Ingon siya sa 28, and fear not them which kill the body but are not able to kill the soul, but rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Imo makita nga ang mga tao karon nahadlok sa nagatiman sila, gusto nila nga atimanon ang ilang lawas. Apan subo nga palandungon ang ilang kalag, wala nila hatagi og importansya. Higala kun ang Bible Baptist Church sa Mandawi naghimo kitag programa dinhi sa kahanginan, nagawali kita mahitungod sa kaluwasan. Dili kini kaluwasan sa lawas lamang, kun dili kaluwasan sa pinakaimportante nga kaluwasan, mao ang kaluwasan sa atong kalag. Ang akong pangutana karon kanimo nining kagabhion, luwas na ba ang imong kalag? Ang buti pasabot, kung mamatay ka, makasiguro ka ba muadto sa langit? Gala sultian tikang ang kaluwasan pinaagi sa buhat, dili makapaniguro nga makaadto sa langit, nang hinaot sila nga muadto sa langit. Apan ang kaluwasan nga buhat ni Kristo, ang dugo ni Kristo mo naghuga sa atong salaw, ang kaluwasan nga iya ni Kristo, makahihata gayud ka natong kasiguruhan. Nganuman, nganung nga ang usa ka tawo makapaniguro, ang usa ka tawo makapaniguro tungod kay ang kaluwasan buhat ni Kristo. Ikaduha, ang kaluwasan masiguro tungod sa pulong nga gihatag ni Kristo. Ug ang ikatulo, ang kaluwasan usab ato usab mapaniguro tungod sa pagpamatuod sa balaang espiritu. Diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 14 ngadto sa 17, sa Romans chapter 8 verses
14 ngadto sa 16 ingon siya, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Verse 16, the Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Mao ka na nga makapamatuod o makasiguro na kita nga kita karon nakaangko na sa kaluwasan tungod sa pagpamatuod sa balaang espiritu. God is able, ang Ginoo si Kristo makahimo gayud. Tulo ka butang nga pwedeng himuon sa Ginoo aron sa paghatag kanatong kaluwasan. Number one, ang Ginoo makahimo sa pagpasaylo sa atong sala. Makahimo gayud siya, walay laing makapasaylo sa imong sala. Higala nini kagabhion karon, tingali magatuo ikaw nga adaay anaay pagkamatarong sa imong kaugalingon diha sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 19. Sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 19, imo mabasa, nag-ingon ang Biblia, as it is written, there is none righteous, no, not one. There is none that understand it. There is none that seek it after God. They are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that doeth good. No, not one. Their truth is an open sepulcher. With their tongues they have used deceit. The poison of us is under their lips, whose mouth is full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Destruction and misery are in their way. The way of peace have they not known. There is no fear of God before their eyes. Higala, mao kini ang atong kahimtang sa diha nga wa pa ta makapasaylo ang atong sala, walay matarong pasag ikaw tingali moingon ka nga naa kay pagkamatarong, ang imo pagkamatarong ingon pa sa Isaiah 64, sama lamang sa hugaw nga trapo ang imo pagkamatarong, dili ka na siya ang makahatag kanimo. Kay ang tao patay kita tubangan sa Ginoo, nahimulag kita sa Dios. Kung ang atong sala mo'y nakapahimulag ka nato sa Diyos, o tungod niini, nagkinahanglan kita kapasayloan, o walay lain nga makapasaylo sa atong sala, kundili si Kristo. Walay pagkamatarong sa imong kinabuhi. Higala, nag-ingon ang Bible, there is none righteous, no, not one. Walay dili ikaw matarong, ingon ang Bible, there is none that seeketh after God. There is none that understand it. There is none that seek it after God. Wa makasabot ang mga tao nga wa mapasaylo ang ilang sala, ang mga tao nga wa pa makaangkon sa kaluwasan ang ilang sala wa mapasaylo, dili gayud mahitabong makasabot bisan pagkapila nimo balik-balikon, bisan pagkapila nimo ablihad mga bersikulo, dili gayud makasabot tungod kay ang ilang sala dili man ang dugo ni Kristo ang mapasaylo, kundili ang ilamang mga maayong buhat. Apan higala nini kagabion, ang Ginoo makahimo sa pagpasaylo sa imong sala, niingon ang Bible sa 1 John chapter 1. Sa Pirmirong Juan kapitulo 1 bersikulo 9, nag-ingon ang Biblia, if we walk in the light, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ingon siya, He is faithful and just to forgive us our sins. Higala da ni Kristo mo de kini, God is able to forgive our sins. Number 2, God is able to give us faith. Ang Ginoo makahimo sa paghatag kanatong pagtuo. Higala, daghan sa mga tao nagtuo sila nga ang ilang pagtuo mo'y makaluwas. Dina sa Bible, sa John, sa libro sa Juan, kapitulo 20, versikulo 24, ngantos 29, sa dihang nga si Tomas, wala siya magmatinuhoon, sa dihang nagpakita ang Ginoo, niingon si Tomas nga, dili ko mutuuhan to, dili na ko makita. And that is what we call human faith. O ang tanang tao na aanang human faith, ang tanang tao sa nahimugso kita, pero dili tanang tao, dunay gitawag o saving faith. Ang mga tao karon igsuna ni Kristo, wa makaangkon sa pagtuo nga makaluwas. Wa sila magangkon nga kining wala sila makaabaton sa pagtuo nga gikan sa Ginoo. Diha sa Bible sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 2, naging na Bible 2 Thessalonians chapter 3 verse 2, and that we may deliver from unreasonable and wicked men, for all men have not faith. For all men have not faith. Ang tanang tao wala gayoy pagtuo. Higala, sa nahimugso kita din sa kalibutan, wala kitay pagtuong makaluwas, saving faith. Ang naa nato kanang gitawag og human faith, to see is to believe. Kanang tao nga mutuo kay naay nakita, kanang mga pagtuong nga conditional. Apan sa diha,
na kita patay, gibuhi kita sa espiritu, balaang espiritu, ang pagtuo nga makaluwas, ang pagtuo nga gikan sa Dios ni abot, ingon sa Bible sa Romans chapter 10 verse 17, ingon ang Bible, so then faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ingon siya, faith cometh. Now, kung ang pagtuo na unsa pa may moabot sa to pa, ang taong patay spiritually do na say human faith, doon na siya ay kalibutanon na pagtuo, apan sa diha nga kita maghisgot sa kaluwasan, wala gitay gitawag og spiritual or saving faith. Hatag kini sa Dios, this is a gift of God. Dili kini ang atong pagtuo ang makaluwas. Kung ang ato pang pagtuo makaluwas, tanang tao maluwas. Kay tanang tao doon na may pagtuo. Adunay mutuo nga si Kristo Dios, adunay mutuo nga si Kristo dili Dios. Adunay mutuo nga si Kristo makaluwas pero apilag buhat, aduna say pagtuo pero kana mga gitawag og human faith. O kanang human faith igsoon Kristo mo nay pagtuo ni Satanas diya sa James. Apan ang saving faith, ang pagtuo nga gasa sa Dios, mao kana ang naghatod o nagdala kanato ngadto sa kinabuhi nga dayon. Ang Ginoo makahimo sa paghatag nato sa mao nga pagtuo. Na kung nining takna sa kagabion karon, ikaw wala pa makabaton sa kaluwasan tungod kay wa pa nimo maangkon ang pagtuo nga gikan sa Dios. Wala nimo maangkon ang pagtuo nga maoy naghatod kanimo nga makabaton sa kaluwasan, kay ang pagtuo nga iya sa Dios mao ang pagsalig nga si Kristo lang ang makaluwas. Mao ang pagtuo nga si Kristo lang ang maghatag kanato kinabuhi nga dayon. Ang pagtuo nga si Kristo lang, wala na lain, ang buhat lang ni Kristo. Pagtuo lamang ang makaluwas. Ug mao kini karon ning takna sa kagabion higala, at si Kristo makahimo. Makahimo siya sa pagpasaylo sa imong sala, makahimo siya sa paghatag kanimo sa pagtuo nga makaluwas, ug makahimo usab siya nga makabaton kitag fellowship. Ningon siya sa 1 John chapter 1. Pirmirong Juan kapitulo 1 versikulo 7, nagingon sa Bible, if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ his son cleanseth us from all sin. Sa ato pa makahimo si Kristo sa paghatag kanatog fellowship. Ang tao sa una sa wapa ko maluwas, sa wapa ta maluwas, kung ikaw karon nakabaton kas kaluwasan sa wapa ta maluwas, wapay fellowship sa Ginoo, ang atong gipangita, ang atong kaugalingon, ang atong gipangita, ang garbos atong kaugalingon, ang atong gipangita atong relihiyon, ang atong gipangita mga butang, bisan to naghisgot mahitungod sa Dios nung butang, apan ang panganduy mo ang garbos kinabuhi. Apan sa diha nga kita nakabato na sa pagtuo nga makaluwas, sa diha nakabato na kita sa kaluwasan, ang Ginoo makahimo usab nga muhatag kanato og fellowship balik diha kaniya. Higala nining takna sa kagabhion karon, God is able. Ang Ginoo makahimo sa pagluwas kanimo. Kung aduna, kung wala pa ikaw makabaton sa kasiguruhan nga nakaangkon ikaw sa kaluwasan, nganong dili man ka moduol ni Kristo? Nganong dili nimo hatagag kahigayunan si Kristo nga mo puyo o musulod sa imo kasing-kasing? Salamat sa Ginoo nga dili ang Bible Baptist Church ang makaluwas, dili ang simbahan ang makaluwas, pero dili but ipasabot nga ang simbahan dili maoy lugar sa mga naluwas. Ang simbahan maoy tigumanan sa mga luwas. Ang simbahan dili muhatod nato ngadto sa langit, pero ang simbahan maoy lugar sa mga tao nga muadto sa langit. Higala nini kagabhion karon akong pangutana kanimo, luwas ka na ba? Nakaangkon ka na ba sa kinabuhi nga dayon? Nakaangkon na ba kas kapasayloan sa imong sala, kausa o dayon nga hatag sa Dios? Nakaangkon ka na ba sa pagtuo nga makaluwas nga gasa sa Dios? O nakaangkon ka na ba sa fellowship panagikigait diha sa Dios? O mao ka na nga akong kaluwasan, makasiguro kita tungod kay ang Ginoo makahimo. Galam balik ko og mga adlawa sa adto alas 12 antos alas 12:30 og hinumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod moabot sa imong kinabuhi, ana ang Ginoong nahigugma nimo. Nanghinaot ako nga ang iyanong plano sa Ginoo mahatungod sa kaluwasan sa among kalag ang nakataplag tuguna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church 712 Susur Street, Mandawi City, nagpasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron tamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladay, nagpasalamat ug maayong gabi sa tanan.
pagpalo alang sa tanan mahitungod sa usa ka basahon nga gitawag og NRE, Natural Remedies Encyclopedia. Kini nga basahon puno sa mga impormasyon bahin sa pagpanambalo. Alang sa dugang kasayuran, contact lang sa cell number 0909-4771-334. Kini si Brother Rudy Brava sa Home Health Education Service, Cordova, Cebu. Ang salamat. Broadcaster ng Pilipinas. Tulumanon nga magadalit kaninyo sa mga lunsay nga kamaturan. Mga pulong nga gikan gayud sa mga panid sa balaan nga kasulatan. Mga pulong nga magatultol kaninyo sa dalan sa kaluwasan. Mga pulong nga magahatag kaninyo ug kagawasan. Ang Ginoo nagaingon, "Og kamo masayod sa kamaturan." Huwag ang kamatuuran maghahatag kaninyo kagawasan. Sunod sa 30 minutos, kami magadapit kaninyo sa pagpakiguban kanino o atong saluhan sa paghisgot ang mga pulong sa kamatuuran. Mayong gabi na sa pinintanan mga minahal ng mga tigpamina nining atong tulumanon. Doon na kita karoy bisita. Si John Paul, si Imuali karon o unang atong patalinghugan dyan ninang mata. Bata pa ni, pero pagkangilingig ng Imuali ni, walihan ko sa iyong papa. Kita. Op. So, niya si Brad John, ang kuhan ni, tulo, upat ka J. Kanang J, ang matagyan ni sa J Square. Jomar, Jesus, John Ben, o John. No? No? Pero sa Kerabog Jeep, murag kon na kayo ba? Yan, ora kayo. Si John, magtinirag kanabang karaan nga sakyanan nga abin mo. Murag Jeep. Ko, ano? Bitaw. So, ato hiyatag sa atong mga kiksunan rin, ano yan karoon din eh, sa pagpangumusta. Atong unahan si Brad Danny. Niya, Bradani, diyang malibot lang ta, no? Sige, musta? Okay, may gabi sa tanan. Ah, nindutag tingol. May gabi sa tanan sa mga insunan nga naminaw karon. Kabi na sa akong asawa to sa Bugol, sa Tate, sa Ungol. Naminaw sila tanan karon tingalik. Walang makiba. Diba, pauli na. So, ang gabi na sa mga insunan na sa tanan, sa norte sa Cebu. O sa south sa Cebu, no? Lahat yung makaigsunan po doon sa Dumanhub. Ang Brad Jenner. Brad, kumusta mo doon? Hinaot ng naminaw mo doon. O sa tanan nga mabot, may gabi. O sa gapon, ang dama yung mga notebook o bullpen. Okay, nagkayo ning atong kwan. Nga si kwan? Paul, dyan, ina lang, kumusta mo tanan diha? Sina? Ah, nagpunawa. Sige lang. Nagpok sa. Ah, Brad, yo. Okay, may gabi sa atong ting. Paminaw karong kagabihon o nasayad kita nga karong kagabihon. Daghan na sa mga suki nato sa Good News Medical Clinic ang nagapaminaw ka nato sa atong programa. Tungod kay kanunay nato ning ginasulti kanila o atong kanunay masultian o sige sab sila paminaw sa tanan natong mga programa. So sa tanang mga pasyente sa Good News Medical Clinic o sa nagapaminaw karong kagabihon, may gabi ka natong tanan. Okay, Brad. Ayaw
Dugaya kaya 30 minutos sa sayang ato oras. Oh, si mayong gabi sa tanan, labi na diya sa Negros. Mayong gabi niyo diya tanan, yun na kumusta na mo, diya kinasingkasing, mayong na mo sa kaimtang, o salamat niya, o nagkapamina mo ini sa radio program. O mayong gabi usab diya sa Laog, Kamplapulapo nga, labi na sa member diya sa Baptist nga, mga baldo sa pamilya. Mayong gabi niyo diya tanan, kabay nga, maminaw sad mo sa among programa karon sa mas pagpaminaw niyo sa inyong pastor kay ganiya. Ayong gabi. Okay, Brad Sos. Sa gihapon magpasalamat kami sa Ginoo o kaninong tanan nga nagasunod kanunay o mingon kami nga maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw. Brad John. Good evening. How are you tonight? So, pamati kita og padayon gihapon sa atong Bible study. Okay. Brad? Okay, mayong gabi sa tanan nato mga suking tigpaminaw. Mga taxi driver, niya mga security guard. Tanang mga kaigalaro, mga eksyonan na nagasunod mayong gabi. So, ito nang... Okay naman siguro nang kuha na, no? Kanang inyong... Okay. Okay. So, mayong gabi magsuon, os mo nato sa pagpangayog katahuran. O madungog manta dito sa Negros, sa Leyte, o sa uban pang mga probinsya. So, muna nga magpasalamat ha, niya gihapon ta, nagtingog lang gihapon. Dili pareho dito sa Mindanao, nga kanunay nga brown out, tagwalo ka oras ang lang brown out dito mga kiksonan. Ganoon diya sa PIBS, no, sa PITOS, naanad na ta ng brown out bro. 24 hours na itong brown out sa una, karon kaloy sa Ginoo, doon na ay agitawag sugang dagitab nun. Now, nindot kayo ng atong follow up na itong leksyon, kung nagahisgot ang iglesia may leksyon, kung nagkahan kayo mga tao ron nga, why dun makasabot o kung saan ng iglesia? The word church is from the Greek word ekklesia, no? Mga taong tinawag. Mga taong tinawag. So, nagtawag si Kristo, yung paagi sa pagtawag, mga pagwali sa mayong balita, o ang mga Kristuhanon o mga naas iglesia mao katang makotong tao nga mga katawhan nga mi dawat sa ebanghelyo pinaagi sa pagtuo mga igsoon nawa na sa takasabot nining gawali ganina nga ang tao nga patay di gid makatuo mo na ang Dios na pud Hinoon may mutuo para nila yan na po human faith saving faith. Dire sa Biblia mga igsoon, doon nagita little faith, di ba? Great faith. Oo. Nakingon ganis si Kristo nga, bisan pa ng iyong pagtuo, sama lang kadako sa lisos mustasa. No? Kung naamo, ana. Muna nga, nalibog ang mga tao, may tungo din ng pagtuo, kay mutuo lang kita ng doktrina ni Calvin, mayabag tao eh. Kaya ang giwali ni atong higala, di man ang doktrina sa Biblia, ang kang Calvin man. Kaya ispoko mo na, ang gibasa niya ang Roma Kapitulo 10, wag human. Nga dito is. Pagkadako sa saarabanin, dako kayong sa mga eksyon mo nang gayon ng Biblia nga, adunay gisulat si Pablo, si Pedro nga kasulta ni Ana. Nga lisod sabton. Nga ginatuis. Sa mga taong mga mabalihino na guna-una sa mga taong wala alaman. Kung dili alaman niya ni mga versikulo nga lisod sabton, bisan pang upang nga versikulo ito sa gituis. Sinulat ni Son Pablo. Oo. Now, sama sa Roma. Kini sa Roma Kapitulo 10 may iksoon. Di naman kinahalan niya i-explicar pa. Kaya ang pagtuo niya ay nag-aabot pag naman ang pulong abot pension kay gihatag man. Kung lahi nang nag-abot, hindi ko nang maabot, pero saan sa mga paagi mo abot? Hala, basaha bro John Bin Palihog. Kaya maluoy ba itan sa mga taong nalingla sa mga sweetik ng mga tao na imbis ang pulong sa Dios maoy iwali doktrina na nun sa tao niya ang pagtuo ang Dios na nun po imutuo para nato. Binuang ng doktrina ha, uy, buiin niyo na. Okay, Brad, basa. Okay, Roma 10:17. Oh. Busa ang pagtuo nag-abot gikan sa madungog, o ang madungog
magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. Da. So, sa unsang paagi nagaabot pinaagi sa pagwali sa mayong balita. Mabita nga diri sa Roma gihapon 1:16. Oh. Si Brad John atong babasahon. So, oh. Nga diri sa Roma 1:16. I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. Tanawa. Kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa matag usa nga nagatuo. Kondisyon ng pagtuo sa kaluwasan. Dili kay ang Dios mo'y muhatag ni mo'y pagtuo. Ang maing balita mo'y muluwas. Kaya ang yawa, doon naman po'y pagtuo. Akin sa may hatag po na na. Ang Diyos po'y naghatag ng pagtuo, ah? Asla, human faith mo na. Uy, dili na human faith. Uy, ang yawa na ko na. Yawa po ng termino nga human faith in town. Uy, ano, maghimo magyutag termino nga di mao. No? Ano mang likaya naman nato ang kamatuoran may kiksuonan. Tanawa diri sa unang Korinto, Kapitulo 15. Natong, kaya kini iglesia na ito, isgutan kay iglesia, mayroon importantis kaluwasan na ito. Kaya muna ay butangan sa mga taong nagatuo. And the Lord added to His church those who had been saved. Okay. Palihok ko nagbasa, Bradyo. Unang Korinto. Kapitulo 15. Then, sukda rin sa versikulo 1. Nga ito sa versikulo 2 usa. Okay, anong basahon? Karong gikina, ginapahibalo ko kaninyo, mga igsuon, ang maayong balita nga ginawali ko kaninyo, nga gidawat usab ninyo. Gidawat usab ninyo? Gidawat wa? Gidawat. Gidawat, okay. Nga mausab ang inyong gibarugan. Gibarugan. Nga pinaagi usab kaniya, mga nangaluwas kamo, kung batunan ninyo, nga makanunayon ang pulong nga ginawali ko kaninyo. Batunan nga makanunayon. Oh. Gawas kong kamo mingtuo nga walay pulos. Da. O ang Diyos mo yung naghatag ng pagtuo, ah, muhatag na yung Diyos o pagtuo nga walay pulos. Oh. Pagtarong mo na yung ginalihan, oy. Mga Kristohanon. Inyo masang libugon ng mga tao na minaw ninyo. Kanagangos pablo din eh. Unless you believe in vain. Kung ang Diyos may mahata ka ng pagtuwa, nga mong ma-invain mana? No. Ha? May nga si Kristo, unless you believe, you shall likewise perish. Gawas kung kamumuto, oh. Yeah, para niya kay, ang Diyos may mahata ka ng pagtuwa. So, ano, may nga mas Kristo, gawas kung muto, ang sira may mahata, kung saan pagtuwa, sumala sa nagwali ka ganina, kundi lihatagan sa pagtuwa sa Diyos. Si Kristo kung nagpakamatay may igsoon, may anhi siya sa kalibutan, nagpakamatay siya, unya paghuman, bisan ang pagtuo, siya lang gihapon ang... So ang tao may igsoon, wala naging mabuhat. Unya, og dili makatuo ang tao, kisa may basulon. Ang Diyos. Diyos. That is blasphemous. Mao may doktrina may igsoon, na blasphemy. Muna iya sa tao. Dili lang na iya sa tao, iya na si Yawa. Iya sa Yawa. Kaya ang Diyos may mabaso lang na kadili man ang tanang tao doon ay pagtuo. Kaya naging nun, ang mutuog magpabautis mo maluwas. Kaya gihata gayon sa Diyos ang kalibutan na tumod niya na. No? Ang gihata niya ang iyang anak sa nga aron ka itong mutuo maluwas. Magkabato na kinabuhin na yun. O sa mga versikulo ha? Everyone manaliha. Whosoever. Okay, Alitas Kolosas. Pabasahon na to si Brad Jesus. 1:23, Brad. Ato lang gitarong ni mga kaigsuonan ng atong hisgutan karon. Kaya na ay mga tao na gilimulimo. Lipat-lipato ng mga tao. Wala ginang doktrina ni Calvin. Calvin was a false teacher and has great influence on the mind of many people. Okay, 23, Brad Jesus. Una, kapitulo 1 sa Colossians, versikulo 23. Mahimo ni kini kung magpadayon kamo nga maligon,
sa pagtuo og dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa Ebanghelyo. Ako si Pablo, nahimong sulugoon ni ini nga Ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanan nga tao. Okay. Again, if you continue in your faith, kung magapadayon kamo sa inyong pagtuo, your faith. Inyong pagtuo. Saan pa magpag-inyong, pag-ingon nga inyong pagtuo kung ang Diyos mo ning tuo para nila? Tarungo na ito may gsoon. Di na ito tuison. Nag-pebon, rabadaan si Apostol Pedro, na doon ay mutuis. Sa mga malisod sabton. Pero lisod bago ni sabton, Brad? Mga igsoon? Masapon. Brad, yun din? Di istoryahe ko na, Brad, ipadol ko na lang yung microphones, baba. Nagingon ni rin, Brad, sa kuhan, kaning Peter, 2 Peter, chapter 3, verse 16. Oo, sige. Nga nagasulti, mahitungod ni ini sumala sa iyang ginahimo sa tananiyang mga sulat. Nga sa maong mga sulat, aduna gani mga butang nga malisod sabton. Nga ginatuis sa mga walay alamag o sa mga mabalhinon o kinaya. Ingon sa ginabuhat usab nila sa ubang kasulatan nga ginatuis niini ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Unya, naikitag na ni Reblad nga, some will depart from the faith. Sila na. O saan ang nila pag-depart sa faith, mga igsoon, kung ang Diyos mo nagpapilit ng pagtuuha, diha silang, di ba? Bita-bita. Nga, nga dinay sa 1 Timothy chapter 2, mga igsoon, verse 4:15. Si Brad Kwan. Ato ko nang basahin ko na diha sa imong Biblia, Brad Pildan. Kining 1 Timothy 2:15, okay. Wala ko na mi-examine diha sa imong translation. Ato lang tanawon. 1 Timothy chapter 2 verse 15. Apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak kung magpadayon siya sa pagtuo og paghigugma og sa pagkabalaan inubanan sa kaligdong. Oh, saktong paghubara. Kung maluwas ko ng babae sa pagpanganak, kung magpadayon siya sa pagtuo. Now, kung ang pagtuo ng igsoon, ang Diyos na naghatagana, nanong gibutang man nga kondisyon na. Hindi man gil ko na mawaanik ang Diyos. At tinuon man na, kung ang Diyos may hatag ng pagtuo, saan na, ikondisyon ba na? Pero nanong si Kristo ngayon, gawas kong kamumutuo. Ngako mo siya. Na nag-ingon nga po ng Biblia nga without faith, it is impossible to please God. Muna mga kagsoonan. Atong isigutan ang iglesia mga kagsoon. Kaya iglesia nga tinuod, nagwalis tinuod ng doktrina sa kaluwasan. No? Yes. Oh, di ba? Unya, kanayon nga dugan sa Dios ngadto sa iglesia ang mga naluwas. Waadyo ka ba sa mga kagsoon nga laing iglesia ng ibutangan. Number one, si John the Baptist, dili man ito member sa iglesia. Patay naman ito si John the Baptist. Pero what time hindi ito maluwas? Because he has his own role. No, sila si Abraham naluwas ito, may igsoon, before the church was established. Pero sa human natukod ng iglesia, may igsoon, walay naluwas, na dili sakop sa iglesia. Hibaw mo nga, no? Kaya ang tanang giluwas, gidugang sa Dios nga ito sa iglesia. Yes. Amin ba tana mga igsoon? Amen! Aka na. Nindota. Nindota ka muna ito sa oras na naon. Okay. Muna mga kaigsoonan, kinaya ito, basta pulong na ganin sa Dios. Di na ito ni yamaan mga igsoon because it is a blasphemy. Blasphemy na pasdakum pasipala batok sa Dios. Nga ang Dios may hata o kondisyon na ang mutuo o magpabautismo maluwas, gihatag sa amahan ng iyang anak aron katong muto makabaton o kinabuhing dayon niya paghuman ang tao de katuo nga ato ko nang basahon kining chapter 20 sa John okay verse 31 si John Japon atong babasahon
Chapter 20, verse 21. Chapter 30, excuse me. Excuse me. Excuse me. Mamilit na rin ko. 20. 21. But these are written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that by believing you may have life in His name. Ano ang mga soon? Sa linibuh, kamang milagro ng ibuhat sa atong Ginoo Kristo, John chose 7 miracles of our Lord Jesus Christ. Gipili ni Juan ang 7 ka mga milagro. Katong gibuhat niya ang tubig ngadto sa Veno, katong usa ka anak sa usa ka opisyal nga sundalo iyang giayon sa sakit, o katong buta nga natawo nga buta sa chapter 9 nga iyang giayo, o katong sa kapitulo 6 ang 5,000 way labot mga babae, mga bata, sumo estimate na ko ito, mga 15,000 to sila. Kapingon ko lang, ipakaon lang sa pipila kapirasong tinapay yung isda. Ang pagbanhaw ni Lazarus, so on and so forth. Ngayon si Juan, na kini, aduna, nag-ingon na rin nga, sa versikulo 20, Jesus did many other miraculous signs in the presence of His disciples which are not recorded in this book. Ngawa, nag-isuwat. But these are written that you may believe. Ha? Pagkini nga niya gisulat, aron mo tuo kamo. Kamo! Dili ang Diyos mo mo tuo. Pero naiuban bro na ilan ang misinterpret kay di man kuno ang ilang gihisgutan dili. Daghan pa kuno pagtulunan si Kristo. Samot! Nakikitin bro. Nawa diyan na sulat. Oh, sayop. Sayop. Kay Jesus did many other miraculous signs. Milagro. Mana milagro ng iskong dili doktrina. Yes. Oh, kana lain ng simang. Claro. So, usa lang ka bersikulo 14 daghanan ng simang. Pero nag-ingon diri, apan kini gisulat aron kamo. Mutuo. Kamo, dili ang Dios may mutuo, Brad. Kamo. Kamu dagan na ito. Ang tao may gisultihan yun eh. Aron ka mo mutuo. Kita mga katao ha. Ang tao may mutuo. Dili ang Diyos may mutuo para sa tao. Ha? Amen. Nga si Jesus, mao ang Kristo, ang anak sa Diyos. O pinaagi sa pagtuo, kamo makabaton o kinabuhing dayon. Amen. Ano man nga ingon man ana ang waling hastang pagto, dili na kondisyon. Kuhaan lagi kondisyon? Ang Ginoo naghatag og kondisyon, kuhaon, wag tangon, tuison. Paita o ini judgment day mga igsoon, di man ako ang Ginoo. Pero I can already see how it would be. Huwag kamong kamong nanoo mga igsoon sa bakak ng gitudlo. Kaya ang Diyos na may mutuo para sa tao. Wa tay mabasa na bersikulo ni ana. Oo. Wala. Ang Diyos mihatag sa mayong balita, gipabuhat ang mga milagro sa atong Ginoo Kristo aron kita mutuo. Ano yan? Arita sa Ibrahanon mga igsoon. Taas pa niya itong oras. Kapitulo 2. Kay iglesia na itong gisgutan na, kaya di ito maluwas, may igsoon. Kung di ito sakop sa iglesia, kaya iglesia mo may mga tao na naluwas sa Ginoo. Nga, ang tanawag kapitulo 2, versikulo 1. Nga ito sa versikulo 3. Brad, Jo, mura mag, nagtanaw ka na ako, mura sama sa os kataong giuhaw sa kamaturan. Ikay basa, Brad Jo. Ibrahanon kapitulo 2, versikulo 1. Musa, kinahanglan nga hatagan ta sa labing mainiton pagtagaan ang mga butang nga hingdunggan tingali unya nga ipanganod kita gikan kanila. O tanawa, unsaon atong ayuhon pagpaminaw?
We must pay more careful attention, therefore, to what we have here so that we may not drift away. Basta nag ianod kita gikan kanila. O, padayon, basa. Kay kung ang pulong gisulti pinagi sa mga manulunda, nagapaila nga maligon o ang tanan nga paglapas o pagsuki na kadak. Suki, dili suki. Suki. Lahir rabi na suki. Suki. Suki na dong suki. Oos pa, oos pa, oos makabasa. Kahit kung ang pulong gilasulti pinagi sa manulunda ang nagapaila na maligon o okay. Ang tanan nga naglapas o pag... Suki. Suki. Sige. Sukuhi. Kana, suki. Suki, guni suki. Oh. Nakadawat sa matarong... Nakadawat sa matarong bayad sa balos. Mm-hmm. Ya, padayon. Usaon ta pagpulikay kung talikdan ta ang ingon sa pagkadako nga kaluwasan. Mm-hmm. Nga sa sinugdan gisulti pinaagi sa Ginoo. Gipamatud-an kanato pinaagi kanila nga mga nagpakadungog. Ada tanaw magsuon. Kaklaro ana nga we must pay more careful attention therefore to what we have heard so that we may not drift away. For if the message spoken by angels was binding, malig-on, and every violation and disobedience, pagsuki, receive its just punishment. Diha sa gigikan ng bad, kanang balos, dili ni balos nga, unsa nga balos, silot. How shall we escape if we ignore or if we neglect such a great salvation? So pwede dang i-ignore mga so on. O niya, kisa may gisultihan ini. Mga Kristohano na. Mga Kristohano na mga so on. Kaya gitawag ni sila sa Kapitulo 3, versikulo 1, Holy Brethren. Holy Brethren. Membro sila sa Iglesia mga so on. They are part of the household of God. So kanang doktrina nga giwali, balik-balik o gwali kay wa na laing nibawaan, nga di gyud mawa ang kaluwasan nila usaw ang pagkawa nga wa man may kaluwasan mayad mawa din na brand nawad an ko 1 million kanina mo ba nanday kay 1 million awa puno so ang pagkawa nang wa nga sila na naluwas oy nga ang Dios na nay mutuo pud para nila oy asang Roma kapitulo 10 versikulo 7 gito is kay ang pagtuo mag-aabot giputol? Giputol ba? Giputol ug basa. Wala usa. Nga nag-aabot sa ato paghihatag sa Dios, sa tao. Gihatag bitaw, pero sa unsang paagi? Pinagi sa pinagi sa pagwali, mao na diha. Namo na po nag-aabot. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Sa ang buot pasabot na faith is the result of hearing the word of God. Di ba? Kaya nga nga, how can they believe unless they have heard? And how can they hear unless somebody preach? And how can they preach unless they are sent? Mamana diha. Mamana series of, di ba? Nga ang Diyos na imutuo para nila. Alaka. Kadakong saan ado. Kabaan, Diyoka. Managingon nga, the Lord will rebuke you. Sumala sa gisulti ni Michael Angel ngadto sa yawa nga buot mutuis sa kamatuuran. Muna mga kaigsoonan kining ato ang iglesia sa atong Jesucristo, the Church of Christ which Jesus built was built on the foundation that Jesus Christ is the Son of God. Unya mikaylap ang maayong balita maigsoon kung midaghan ang membro sa iglesia pinaagi sa pagmayo awag pagwalis mayang balita. Mabitan na nga si Kristo, making disciples, go and make disciples of all nations. Teaching them to observe all things. Yeah, sa Marcos, nagingon nga walihan ang tanang kabuhatan, ugang mutuo, ug magpabautismo, mamaluwas. Apan ang dili mutuo, paghukman sa silot, pagkadakong binuang mga igsoon. Kuya. Kung ang Diyos po'y mutuo, unya, wa man yung tagaig pagtuo ang tao.
Ngayon, apan ang di mo to paghukman silot. Ngayon, mo ingon ang tao mo'y pagtugin. O, nganong hukman man kunin mo silot? Saan ba din ako, ni? Umang kunin mo tagae. You see the kanang illogical, Brad John? Kung saka... Bawin. Well, ha? Ambot. So, kung namo'y mga pangutan, ha? Mo, tawag lang ka mo, no? Dire sa atong number 0922-2008930. Ah, imo na, Brad John. Dire kay John Bin, ni? Akan John Bin. 0922-2008930. Kung ano siya sa San? San na siya, San. So, kini kay Brad Jojo. Saan na yung Brad Jojo? Murag, mau pa ba na yun? Mau pa na yun? Oh, sige, Brad Jo. Yung 0916-486. Mau ba na yun? Oo, sige. Murag, di na rin mau? Di na, no? Ay, mawa na. 0916-486-1791. Ako, ni? Mau na yun. Wa na kay Boss John siya. Joke only. Joke only. So, natin church ugma, alas 9:30. Nga to sa Good News Medical Clinic and the Church of Christ, no? 9:30 up to 11:30. Napunta diha sa Manila, diha at Bang sa Bright Academy. Nga dito po sa Talamban. O, 10 o'clock diha sa Bright Academy at Bang. O niya, napunta sa Talamban, 8 o'clock. Sa buntag, no? Yes, sir. Nga naaday Edric karon si Brad Edwin, namati siguro to karon. Brad Edwin de Los Santos, mao nang kuyog mamig hapon, itong isang adlaw pa, mao nang ato lang siyang kumustaon po. May pagbiyahe, ugma, o siya gani untay mawali, pero mo, sa'yo man sila glarga. Oo okay. Ba? Oo. Oh, sige. Yalang ko ito mga Exxon. O, dahil salamat sa tanan namin na sa atong programa. Salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. Hantod na usab sa sunod na higayon sa samang takna o istasyon. Hinaot na kamo na panalanginan sa atong pagpaambit kaninyo sa Pulong sa Kamaturan. Ang Diyos magapanalangin kanyang tanan. The song of Baptist standing, the heart of silver past. The work will soon be ending, the army on the past. As very well the altar, I will eternally. Enough, enough, what will it answer me? Enough, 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 all over the land and sea. The prayer, the salvation now is free. RPL Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member kabisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras sa DYKC, 37 minutos na nakalabay, humanang alas 7 kagabihan. Ang musunod nga tulumanon, binairan. Ang mga huna-huna ug opinion iya lamang sa magsisibya ugway labot kining istasyon. Upunganon gisaaran sa katarong alagaran, apan inay tumanon ni abuso sa gahum. Baka ug limbong gipakatap sa nagatungdanan aron ang kamatuoran himpit nga pig-utan. Busa gidugtungan ang unang hagburos sa kamatuoran aron sa pagpatigbabaw sa lunsay ug matuod nga kasayuran. Ang niya kining tulumanon, hagburos sa kamatuoran, ikaduhang yugto kun musukol na ang mga dinaog-daog. Kabisayan o Mindanao sa tanang mga suking tigpaminaw na ni atong tulumanon, hagburos sa kamatuoran, kaninyong tanan, kumusta o maayong gabi. Labi na gidinas dakmayas la pula po dito na tulumanon, dimugna at tungudugalan kanatong mga upunganan. Sama sa nandan, sa dili pa kita muhisgot sa mga buta nga may labot ang lungsod, ako mga pangumusta sa tanang taga isla sa Olango, tanang taga San Vicente, Santa Rosa, Sabang, Tungasan, Baring, Kauoy, Tingo, Talima. Lakip na sa itong mga pangumusta ang tanang taga isla sa Panganan, isla sa Kawagan o isla sa Kaubian. Apil sa itong mga pangumusta sa matagabi nga tanan, ang 19 ka mga kabarangayan sa mainland, dakbayan sa Lapu-Lapu,
labi na gyud sa akong labi ang kapinanggan nga barangay Kanhulaw o Suwag Kanhulaw gyapon. Sama sa nandan atong pasalamatan, ang tanang nihatag kinabuhi nining atong tulumanon. Ahong Sewage Farm, gipanagigidumala ni Mayor Junard Ahong Chan, Vice Mayor Attorney Rico Del Rio Amores, Konsehal Dr. Ronald Mercado Oporto, Konsehal Rochel Alvarado Borbajo, numero ng Konsehal sa Barangay sa Pusok, Dr. Caridad Bikbik Pino Dawat, akong suod kang higala o kumpare, kani Konsehal Norman Codilla sa Barangay Paho, kasamtangan Konsehal sa Barangay sa Basak, Konsehal Banoy Amoro, akong suod kang higala sa Pahak, Junjun Umpad, akong suod kang higala ng Muslim, Attorney Abdullah Fabila, Assalamualaikum. Mads Belen Kirante Bailose sa Paho. Akong amigo sa Agos, Idol Cons Rudy Umpad. Boswani Borbajo o Sis Libet Kisiyo sa Barangay Pusok. O sa akong amigo, akong kumpare, Barangay Captain Montor Tatoy sa Isla sa Panganan. Ato sa pasalamat makaisunan nila ni Konsehal ID Amistoso, Konsehal Jerry Cosep sa Barangay Gunob, Konsehal Ililara, Daling Biring, Winda Dungog sa Barangay Kanhulaw. Boss Eddie Milensyon o kani Konsehal Kaloy Digamo sa Suba Basbas at mga kaigalan sa Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, pinagi sa ilang presidente Bro Joe Ikong, ni Boss Minan Casida din sa Barangay Bangkal, lakip na nila ni John Puentes, Konsehal Ladyo Augusto, Konsehal Boy Silawan o kani Barangay Captain Tingkot Inot. Mga kaisunan, kagabi sama sa aton gipan nag-ana, aton nang giskutandaan sa aton tulumanon may gala, kay aton gibase ang ato ang mga pangagpas sa ka-perwisyo, sa ka-hasol, nga namugna tungod sa ilang gipahigayon kanang gitawag og rampada. Kon kadahugan street party, mga igala. O kining mong kalihukan, mga kaisunan, bunga kini, saway tugpa-tugpa nga huna ni Harry Don Redasa. Nainungutana na guganihayin kung siya, Kap, sa inyong panahon, wa malagi ito rampada. Kung pa mo kung siya sa Redasa. Kining maong ideya, mga igala, ni Kap apa ni, panahon sa dito pa mi? Ha? Unya, konsultahon ko ni Boy Redasa, ako giging nun nga, di na daw ta munisipyo ron, oy. In fact, kita tingali isla ta. Oh, isla sa Mactan. Kay kining ato originally may gala, part man ta, kita man ang gitawag og isla sa Mactan, apil na ang lungsod sa Cordoba. Oh, isla tinuto, pero naa din he, ang Mactan International Airport, Mactan Cebu International Airport, na din he ang Mactan Export Processing Zone, na din he ang mga dagko kayong mga hotels, 5-star hotels at that, mga igala, na din Shangri-La, na din he ang uban pa nga mga establishments na connected sa tourism, mga igala. No? So, sa laktod pagkasulti, we are interdependent. We are interdependently related, mga kaisunan, bisan gani internationally. Kaya doon na may mga international flights na naa din na mag-agi sa Mactan Cebu International Airport. Kinigong maong kalihukan, may gala, kalihukan kinigong mabawar gid kayo. Mabawar. Kaya bang, nalimang ka, na yung magdrama-drama. Na yung drama sa laing istasyon may gala, sa DYHP. O yan, naapoy, kuhan dito, sa ito, Papa Joe ba ito? Magsige po, lingaw-lingaw ang mga gala. O yan, na yung mga dagko kayong bapuls, mga unum nga ito sa walo ka bapuls. Nga mo, distansya na gamay, lagubo na po, hagtob na po. Nga, na sayaw-sayaw. Kaya di pa ito'y hinanggaw kayo nga, kinibitang bunga sa waitugpa nga utok ni Hari.
limang kan kanang beer tawag to lag beer run kana bang maraton nga binuang ba dagan ka dagan inigabot sunahan pakamangon ka human mo ka mang paimnon kag beer mo ni mga mo ning kalihukan mga igala nga nagbalda sa normal nga kinabuhi natong mga upanganon. And I don't think it's worth the sacrifice, it's worth the burden nga ato na sinati mga kaisyonan. Wagi na mabot sa kung una, bisog kung saon ako o kining salasana mga igala. Digid ko ka tugkad nga ano nga hasulon ang normal nga dagan sa atong dagbayan. Why would we disturb the economic peace sa atong dagbayan? Kay numingong kag economic peace tungod kay na-disturbo man ang trabaho sa MIPSA. Na-disturbo man ang mga biyahe sa Mactan Cebu International Airport. Ang wahin tayong kay Bawang mga igala, pirting daghanang na-delayed, no? Na wagan ay ka-apilog sakay sa ilang flight mga kaisyonan. Daghang mga trabante na late, ni ulit lang. Walang trabaho. Yeah, kasagaran na ba ron, no work, no pay. Muna bisa kung saan ako muna unang gidigib matakdo mga igala sa tao nga doon ay saktong panghunahuna, saktong kartiyo. Bisa kung saan mo kunahuna mga igala, digid ni mo mahaom. Nga no nga ipahigayon kining rampada, anha pagyod kaliwas kalsada. Pero rampada samuk-samuk kalsada. Rampada balda kalsada. Dali mga detail sa old bridge mga igala, hangtod na bina dito sa Marcino Fernand Bridge. Gisira mga kaisyonan, may gini usa ka nawa na. Nanawal na ko si Konsyal Titing tumulak gabi, mga alas 8:30 na. Isagaw, gabi ha ka-traffic din ikaw. Pwerte gabi ha yung traffic ka yun. Kay, bisa na ang traffic na gano'n, naabot dito sa basak, naabot dito sa, naabot din sa merkado, mga kaisyonan, na wakay kaliatan. Wakay kaliatan. Just imagine mga igala, matraffic man gani, nadili ni mo siradaan ng usa kanawang sa Manuel L. Quezon National Highway, how much more kung imo lang siradaan? Di imagine na ako, no? Just to give way anang activity, mga igala, na klaro kayo mga kaisyonan na binuhang git. Gisira ang kalsada mga kaisyonan las 4 sa hapon. Hangtod na ginagandang kadlaon. Tinuod mga kaisyonan, wait trabaho gapon. Sa Lapu-Lapu City. Wait trabaho, yes. Kaya gitiklaro naman na nga no work, nga special holiday for the city of Lapu-Lapu, mga kaisyonan, in commemoration, in deference of commemorating sa kadaugan sa Mactan. Tinood na, pero duha man ta maginusara. Nabito na higihingon nga, no man is an island, duha man ta maginusara. Connected man ta sa uban, na may trabaho sa Mandawi, na may trabaho sa Cebu, na may mga trabaho sa Manila, na may mga trabaho sa ubang mga probinsya. Bisa na gani sa laing nasod may gala na anha mo agi sa Mactan Cebu International Airport mga kaisyonan. Di man po pasabot kay special holiday, way trabaho sa IPSA na man. Perting hasula. Hasul, mga kaisyonan. Huwag ang kahasul may gala is unspeakable. Di ni mo mapahayag. Di ni mo, maraming yun sila nga, you cannot express it in words, mga igala. Napuno sa balikas gahapon, mga kaisyonan, ang mga organizer sa rampada. Katong mga dunay flight na dinilian, yun niya, wa na lang sila kasakay sa ilang kaning flight, mga igala, partag gabi ha, naminti. Niya, tungod lang anak, mga kaisyonan, tungod lang kay gusto silang magbuntagay. Gusto silang way to buy. Nakoy miga, dito sila sa kineng rampada gabi eh. Namuli!
nga naman kayo nagtungod ko na nila ng dako kay Papo Perting mga magubay ng eardrum. Perting yagawa, perting sabahan, I can understand mga igala. Katong mga silingan in town mga kaisunan, silingan, kana ba malas tuol? Sa sabah-sabah mga igala, perting yung yagawa. Ambot lang ka, kung sa'yo ikasulti ni Bradyo na kay Diya Magyotan, doon yung sabahin lang Bradyo na sa Mbapos mga kaisunan. Perting yung sabah mga igala. Public disturbance. Naglingaw-lingaw. Samtang naglingaw-lingaw sila ang mga white pahay, samtang pwerte nilang lingawa mga kaisunan, ang katuin tao mga taba, katuin tao mga tao nga trabahante, katuin tao mga tao mga kaisunan nga busy kay kinabuhi. Kaya doon ay dagang importante kay gibuhaton kada adlaw sa ilang kinabuhi. Pwerteng baldaha, mga igala, tungod kay gipatuman for the second time, ang way tugpa, ang huna-huna ni Hari Don Rodasa na bunga sa pagkaway tugpa, mga igala. Mani nagkapait sa atong dakbayan, mga kaisunan. Nga naman, tungod kay bisan tinuod, nakadungog sila, nakakita sila sa kahasol sa tao. Nakita nila, mga kaisunan, nga kini. So, tiyanto mo, this is not necessary. Kaya doon naman kayo mga kalihukan, kaya mga kalihukan sa dakbayan, mga kaisunan, must answer first the question, is it necessary? Kinanglan ba yun nga magrampada ta? Kinanglan ba? Kinanglan ba na sa dakbayan na magrampada? Ang budget may galang minilyon ang budget. Iba kung tinuod ni mga kaisunan, ang ilagay ng premium itong rampada was 500,000 pesos. Igo na kayo na ipamalit mga kaisunan o dugang tambal sa atong Lapu-Lapu City Hospital. At itong budget may gala sa kada barangay ha? Sa kada barangay, sa uniform lang. O gana sa ilang mga operational expenses may gala, di mo minus ang ilang budget. Every barangay mga kaisunan has to chip in. Ang sanguniang kabataan mga kaisunan has to chip in more or less 150 to 200,000 pesos may gala. Alang lang ining rampada. Sauman mo. Inay nga kining kurtaha, gamiton sa sanguniang kabataan to spearhead product, more productive activities, projects, and endeavors, mga kaisunan, to ilang giabuno sa kalihukan sa rampada, mga igala. Kining maong kalihukan sa rampada, mga kaisunan, akong usbon, mga igala, huwag ako ng barugan, mga kaisunan, nag-usik-usik lang eh. It is a waste of time, a waste of money, waste of resources, waste of effort. Nato maupunganon, mga kaisunan. Pila kaadlaw, mga igala, ang mga kawanis, gobyernos, dagbayan sa Lapu-Lapu, na busy in town, like, put up ato ilang bleachers, katong bleachers, kadunong itong bleachers nila nga 20 million, nagigamit katong Davis Cup, mga igala, dito sa Plantation Bay. 20 million? Unya, ako naman na dunggan, may gala na initex na ko ganiha, na lusnag. Ang maong lingkuranan, mga kaisunan, worth 20 million. Maing pagkagisi sa sampot in taon na itong na disgrasya, mga gala. Iunala, kahuya ang mga kaisunan, ang blitzer nga gibayra na ito sa syudad o 20 million pesos, mga gala. Lingkuranan, ha? Lingkuranan. 1,500 ka lingkuranan. Ako na igisgutan sa makadagahan, mga igala, din sa tuntulman nun. 20 million. Mas giuna o palit ang lingkuranan kaysa pagpaayos merkado. Tanaw ang merkado. Almost 2 years, maupay pagsuod nila, niyang tarima, pwede pang gagmaya. Wa pag-imaayo dito sa taas, wa gini. Sa pag-ayo, wa magsuod ni ang atop, magyapayapa pa. Kagkapait. Atong hospital, mawaling ipon, nainumduman ito, may abag naman ito story, may gala. Hiskot mo tag-hospital, mga kaisunan. Di ano po yung disgrasya, dridulos mo ah. Ikaduha na ni, ako si reklamo, ako reklamo, on air, may gala. Wagid ayaw hapan ng dako kayong kanang murag lungag ba din sa dulos mo ah. Di murag lungag, may gala, kayo mulihay man ng mga sakyanan, mo na mahitabo sa disgrasya. O mo na itabo itong niaging simana. Kaya kaya ba mo pila ka minutos? Hapit mo sa kauras.
o saan iabot ang ambulansya? Gutingab-tingab. Gutingab-tingab ng tao itong desgrasya. May ganit, mamatay. Nga naman, kaway gasolina ang ambulansya. Paita. O niya, samtang kuwang tas tambal sa atong hospital, samtang kuwang ta sa mga panuga sa kadalangan, samtang ang atong mga kalsada, labi na sa kabarangayan, mga kaysa ng pirti ng guba, na yusik-usika na itong atong kwarta niya ng kalihukan, mga gala, na huwag ilami. Huwag ilami, doon hari. Doon, huwag ilami, doon. Ikaw, huwag iglingaw. Huwag ang imong mga alipuris. Huwag mga pareha po nimo. Ako, pasensya ka, doon. Kaning imong kalihukan, tili gini siya kinang lanon alang sa atong dakbayan. Para nako, may gala, kining minilyon nga gigasto unta sa atong dakbayan. Kining atong mga paningkamot, no? Ang atong oras o panahon, mga kasyonan, gigugol pa nato sa mas dako pang mga kalihukan na mas pahimuslan sa katawan. Mabiba ba ta? Sa administrasyon Radasa. Pero mas gipalabi nila, mga kasyonan, nga lingaw-lingawon kuno ang katawan, ilang lipato ng mga tao aron sa limbungan nila ang dako nilang kakuwangon sa panerbisyo sa atong dakbayan. Bisan asa ka mangita ang mga regime, mga igala, sa mga unang panahon, bisan sa panahon ni Marcos, mga igala, aron nga malipat ang katawan siyang kagutom, lingaw-lingawon na itong ilang cultural center, lingaw-lingawon na ng mga pasundayag, mga kaisyonan, apanihuman sa kalingawan, mga igala. Ha? Inihuman sa tanang hugyaw, yagaw, sadya o jaka. After everything subsides, balik na punta sa kamatuoran, mga igala, nga watay hospital nga tarong, watay merkado nga tarong, ang ato mga urban poor, gisaaran hangtod karon way katumanan ang ilang housing, ang ato mga kadalanan, gubaon, ang ato mga kalsada, ngiob, ngit-ngit, mga kaisyonan. Mao kini ang mga kakuwangon niining Administrasyong Radasa, mga igala, nga gusto nilang tabunan, gusto nilang salimbungan, gusto nilang lipaton ng katawan, pinagi nilang paglingaw-lingaw, kunuha yung mga kaisyonan, hudyaka, rampada, hasol-hasol, skalsada. At untak na mga kaisyonan, 3 minutos na lang, sa dili pa magalas 8, pero musaylo tag mga 6 minutos na igala, kay nalangay po tagsod kaganiha, mga kaisyonan. At sa ning basahon, ang text message mga igala, God PM, kap na lang ta ko pangutana bahin sa tuwing apil di ay sa Puentes Road sa tuwing kay na tuwing ang multicab nagparking gituwing man wala taon sila makahibaw nga pirmi pirting batia sa kalsada apil lang ato lagi suok magtuwing-tuwing naita yung tuwing tinada to mayabag ang may gala. Actually, kanan tuwing, mga kaisyonan. Kanan tuwing. Ordinance. Huwag naa magandang. Kaya question mo na rin, mga kaisyonan. Huwag may mo, dana na kasi metro. Kana ba metro area? Metro area. Ano? Kana ba siya? Kana bitang within the metro area. Patata, Pusok, sa Paho. Okay, tada. Pusok, Paho. Pwede ka na maabot dito sa Gamay Sluok. No? Das Gunob, ano, no? Pero mabot ka dito sa Punta Enganyo. Mabot ka dito sa Bahak Puentes Road. Mabot ka dito sa Maribago. Grabe, panapi na po na, oy. Panapi na po natin. Napagay traffic dito sa Puentes Road. Di ba pwede naman mo sa Utsabot, ba? At sila nga may bayang dito, ba? Pero dito, hupo-hupo pa. Hupo-hupo, kita po. Paita. Klaro kayong ginuhang, ba? Klaro kayong hinanggaw, mga gala. Ha? O sana yung mga kaisyonan, nga, kanabitang, ilhanan ba, may gala, nga wala naging direksyon ng ato ang pagpadagan sa atong dakbayan, may gala. Wala na yun. Pero ito naghanang reklamo aning tuwing, may gala, but still, true to their being insensitive. Tungkol sa ilang pagka, wagi pagpaminaw, mga kaisyonan, sa reklamo sa katawan, sige lang yan po ni ilang pagpanakop, may gala. Sige lang yan po ni ilang pagpangguyod sa mga sakyanan, mga kaigalaan. Ato na isutang gamay sa politika, may gala, na inangutana na ko yung sakap.
unsa may partido kaha nila ni Burdasa na sumasa kong gisulti ninyong mga kaisyonan, kana sila lakas man na sila. Lakas kampi man na sila. Lakas inyo sidi. Si Burdasa kalyado ba ni former President JMA mga kaisyonan. Ha? Unya, humanggod ni siya manumpa pagka congressman, mag-iang asawa, o mga kaubanan, isip mga opisyal kuno sa aton dakbayan mga kaisyonan, ang unang yung agenda sa utok ni Burdasa, unang Burdasa, na manuktok sila dito sa Liberal Party. In fact, mga kaisyonan, dili lang kay kaduha, kakausa, kaduha, katulo, kaupat sila ni Hangyo na masuod sila sa Liberal Party, mga igala. Apan di man mahimo, kay langis at tubig man. Mura magmantikang tubig, mga igala, di man gimagaduol lang Liberal Party o Burdasa. Kasi si Burdasa, samtang ang Liberal Party, mga kaisyonan, is espousing good governance, is espousing graft-free society. Si Burdasa, mga kaisyonan, mga leader aning maong grupo, mga kaisyonan, nagkamuritsing sa kaso sa corruption. Nagkamuritsing sa kaso sa graft and corruption sa daghanay kayo ng mga kaso may gala din na sa ombudsman, sa diganbayan, even sa mga regular courts o sa office of the president. Mga hindi magka, di ba magkatakdo ba? Di magkasigo, may gala? Sa laktod magkasulto yung kaisyonan, bigod magkasagol. Muna asawan, unsa may partido nila ni Burdasa may gala, dako kay kaigayunan mga kaisyonan, nga si Burdasa may gala, adto na siya sa United kining Alliance, no? Sa partido na yung gitukod ni Jijumar Binay. Murag maadto na siya punta mga gala, kaya wala ba lang siya kapahingan? O yan, pundok po ni Binay may gala, di mangita, di po sila kandidato. Labi na tanaw nila, dako-dako po ng grupo ha, kaya incumbent doon. Okay ka ng grupo ni Jijumar Binay, magkasyonan, sagol mo na. Sagol mo na, may gala. Naamo na yung mga, tapos na yung mga official badlungon ba? O, samang Burdasa, may gala. Huwag may iskuhin na yung Binay. Huwag iskuhin, suod ka, suod lang ba? Kaya na yung pamulitika. Di ba mahimo din sa ilan ni Noynoy Aquino, may gala? Sa Liberal Party, magkasyonan. No? In fact, may gala, karoon nga nanata, ani nga maong pagdumala, na tinarong magkasyonan, I hope. Mga kaisyonan nga, kita ato ko na ning paningkamutan yun mga igala. Dito ni buhian mga kaisyonan because there is hope in this new administration. May naagi paglao mga kaisyonan. Naagi paglao. Karoon nga na, wapay doa katuig mga igala na Presidente Noynoy Aquino. Kita ni mga kausaban mga igala. Although wapay matrickle down yun gito sa ubos mga kaisyonan, pero sa ngantong-ngantong kay wapay 2 years mga igala. Sa ngantong-ngantong mga igala tungod kay ang kwarta at magugol na magigit, magasto na magigit tinarong. Oh. So, mapay-muslan gis katawahan, mga kagalaan. So, sa tubag sa inyong pungutana, uudsay partido ng Burdasa, so dako kay kaigunan, nga to ni sila sa partido ni Jijumar Binay, mga igala. Pero, para na kugod mga kaisyonan, sa ako ng personal opinion, mga igala, based on experience, mga kaisyonan, no? Dinigod sa election local god, election local mga sa local elections mga igala. Ang importante mga kaisyonan, na importante mga igala, ang mga personalities involved. Kinsa mga personalities? Kay di pa manggod taas kay atong kamguhan bas politika mga igala. Ano? Kay although tanaw tag issue mga igala, tanaw tag issue, pero ang atong gipangita gid tawo to kisa man yung mayor. Nana man ang kisa inyong mayor. Wa na siya mag-agad mga igalag partido. Although, ang partido mga igala is also very relevant ano, sa mga politiko. Kay, o sakop ka sa Liberal Party, administration party ka. Di ba? So, doon naman ko sa election mga igala, kinala mag-doon na kay access sa mga records mga kaitsunan, labi na yun sa resulta sa election. Unya, pwede man lang na may gala makahupot ka na kung ikaw may administration party o dominant opposition mga kaisyonan. So that is one of the vital, pinaka-importante nga papel sa usa ka partido mga gala. Nga kung sakop ka sa administration, of course mga gala, doon na kay advantage mga kaisyonan.
Pero sa lokal nga eleksyon may gala, lokal nga eleksyon makaisyonan, ang pinaka-importante may gala, kinsa ang imo mga kandidato. Mabitaw na nga, lipay kayo mga tao, pagkaibawan nila nagkayusa, ang oposisyon sa lapu-lapu may gala, because ang perception mga kaisyonan, no? Ang perception sa mga tao, ang tanaw sa mga tao, kung magkatipon lang ang tulo kapundok mga gala, dako ka ng kagayunan sa atong kadaugan, mga kaisyonan. Ha? Muna'y usa sa mga yawi sa atong kadaugan mga gala. Nga dahil text message mga kaisyonan, matod, Kap, kumusta man ang marathon hearing ni Bura Dasa? Dili dahil ito 26 mga gala ang marathon hearing, ato dahil 24 o 25. Ang marathon hearing ano no? Ano no? 25-26 ang marathon hearing mga kaisyonan. 25-26 day ang marathon hearing may gala. Wapa man mo test akong duwindi mga kaisyonan o kung sa gilakaw dito mga higala dito sa Manila. Anyway, as soon as I have information may gala as regards sa hearing, duha kaadlaw na hearing bayan natong lampos nga kaso ni Bro Dasa, ako nang iskutan diri sa akong tulumanon mga kaisyonan. Unya, wala mo gitay oras may gala giapasta mga kaisyonan. Ako mo muy mo greet ko belated happy birthday wa ko ka on board gabi eh nga ko dispensa may gala belated happy birthday sa akong sword kayo ang kumpare unya tarong kay ni nya gikan sa pamilyang tarong may gala sa pangalagad panerbisyo. Belated happy birthday nga ito ni akong kumpare, attorney Rico Amores, atong vice mayor mga kaisyonan, ni vice mayor attorney Rico Del Rio Amores. Happy birthday, pre. Belated happy birthday. Ang hinungdan nga no ang dautan ni Lambo, tukad ni daghan kay mga tao. Dili lang kaway gibuhat, nakikumbulo na nun sa paghimo sa mga dautang buhat. Sa nga na lang ni Engineer John Kaito sa Pika Studio, sa itong station manager, Ma'am Fides, Fides Palekte. Kini mo lang inyong bagong alagad, Batanong Kabag, Rofo, Imbong, Bering, Mungon. Dagan salamat. May gabi kayong tanan. God bless. Maukadto ang tulumanon nga binairan. Ang mga huna-huna ug opinyon, iya lamang sa mga magsisibya ug way labot kining istasyon. Way papadaghanang komentaryo. Pinto kapagtuki sa mga isyo karon. Baruganan! Baruganan. Mabati matag adlaw Lunes hangtod sa adlaw Biyernes alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi. Dinhi lamang sa DYKC Radyo Ronda Cebu. Cebu, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras sa Pilipinas, oras sa DYKC Radyo Ronda Cebu. Alas 8:05. Ang musunod ng tulumanon, binairan. Ang mga huna-huna o opinyon, iya lamang sa magsisibya o guway labot kining istasyon. Baruganan. Huwag lipag-lipag na pagtuki sa lusang nagbaga ng mga isyo. Pagbagbag sa mga panghaga. Paghityag sa kamatuuran na nagpahiti sa mga tubling sa balita. Baruganan! Kapisado, good araw. Maayong gabi, kayong tanan. Welcome din sa itong tolamanon ang Baruganan din sa DYKC Radyo Ronda Cebu at Laugron na Biyernes, Pizza by Biotso sa Abril 2012. Inyong alaga, Darnell Magalan, hantod kita sa alas 9 din sa itong tulumanon. Kumusta ka mong tanan din sa Kabisaya ng Mindanao? Putob sa mabustong pagsibya, may gabi. Kanya, Karagad Lawa, mga kaigsunan, tanay live band concert. Kanya, contest pagyod. Kung makalugar mo, adto mo sa atubangan sa City Hall. Lasa, naadiha ang concert sa mga banda, puntes ni. Ato man itong nainabi si Roger Paler kagabi. Ato ning remind, akarin yung basi nakalimot mo, mga kaigsunan.
No? Okay. Adto mo sa plaza karon. Ay, ugma, way trabaho, yawa na sa klase. So at least, masuroy mo, malingaw mo, ban sa inyong pamilya or minahal bas kita boy. Doon na sa'y banding panagsa. No? Doon na sa'y banding panagsa, mga higala. Okay? Ano ya? Kinibita ko sa'y nga, nani? Ako uling hiskutan, mga kaingsunan. Kinibita ko sa laki ni Paulus, kanyiti, sa Mandawi City College. Masin nagtuos Paulus mga kiningubos ninyong alagad o si Tony Avila pasagad mi kung broadcast din ni o sabisan asa mi nga istasyon na nagprograma. Unya, so na siya ilakang lagi ko no magpasaka o kaso namo Tony Avila na libel inadaot ko no ilang reputasyon sa ilang eskwilahan. Una, ito sila sa NTC o, ang NTC di padas ang suwap yun sa Sibianan di YKC. Itubag sa among manager si Ma Fides Palikte. Doon man to comply mga igala na mangayo sila og copious broadcast di man takapasagad og hatag copious broadcast pura kag nagkuhag ba to kunya gidok-dok sa imong off atong manager kamauni dili ni bulay og pagka manager sa mga pais predicting kani dere ko nag una na mold ko as media kadi otron kay to pero at least do na ko idea sa media kanas ma'am Pides Palikte mo ya mong news director kaniadto sa RPN og kog training ato mga igala onya ang resulta itubag ni ma'am Pides. O, gipaminaw ang among broadcast ni Adtong Pizza 20. Huwag may labelos. Ha? Huwag may labelos yun. Kaya doon na pa yung labelos, kunya gireview among broadcast, mga igala. Ha? Huwag doon na pa yung labelos, kunya gireview og dadunggan sa among manager una lang taming mahibaw si Ma'am Pides pirmi na magmonitor na to hasta ang technician si John Kaitor o kinsa pang mga technician sa kinibitang among programa nga magbroadcast ni matiming ipaminaw why labelos. O nyo, sabay business niya. Ang mapasaka siya kaso. Ha? O sa business ni mo, Paolo, ang mapasaka kaso. Harassment? Welcome. Ha? Anong daot mo yung eskulahan? Yung sa mga pagdaot mo yung eskulahan? Or namo? Ay mo eskulahan? Di na tinood, di pasala mo sid? Ha? Hindi natin naod ka ang credit sa Mandawi City Government ang Mandawi City College na ipakuluhan karon ni Doktora Susana Gabaho. May insister yun mong kamo. Yung sa mga magdaod. Huwag akong gaida ng mga bata na ayaw pa indulusin niyo. At tubos lang yung skulahan kada akredit sa chip. Masoko na ikaw. May bilos na yun na. Paulos ka hindi. Mura magkagsuito sa broadcast, oy. Ha?
nagsunod din daw ni sa ethics of broadcast. Sa KBP, rules. Sa NTC, rules. Huwag na inyo din. Arasura sa katao nga mawag sa magkabataan, sa mga ginikanan, nga ito ang pa-indrol dito sa layas ko lang. Karoon sa inyong, doon na may ugma. Tres paros kaniti, mga keksyon ako ng schoolmates sa San Carlos Seminary College. Ahead ni siya ako. Amo to, nakaila, magkaila siya ako, kaila ko niya. Hindi na siya yung analis una. Pero karoon kayo noon, nagminaot, tenor, nito wala. Ha? Ha? Pas politiko, mga igala, kasi paros ka dito eh. Napabikila na ito, ipalita. Uy, ano nga mga hinganli ninyo? Paros ka dito eh. Kaya pabalita, inyo si Dinis di YKC. Huwag yung hinganli si Arnel Bacalan o si Raktor ni Abila, na-adlock mo. Ang mga ilong lang mo, 8-9, the program as 8-9 sa gabi ni Dinis di YKC. Hingan nyo eh. Di ba, Paulos Galiti? Agito di ka, hingan nyo. Ayaw na eh. Isaywa rin ninyo. Isaywa rin ninyo mo, Paulos. Uy. Arnel Bacalan, umalisa nga na, Paulos. Ha? Hingan di ka, wa malisa ang Arnel Bacalan na ng imong kalaki. Kaya ako. Kay ako'y mag-broadcast, or si Raptorio mag-broadcast, or kaming duha mag-broadcast, kay Baomi sa Rules and Regulations. Sa Ethical Standards, ibatuman sa kapisana mga broadcaster ng Pilipinas, na membro ang DYKC. Eh, hindi magpakawal sa DYKC, so piyate ka, Paulos Caniti. Mangiha mo, yung wala mo kanungog. Ha? Kuto ba sa radyo ba na inyong inibitaw ng natungog? Mura magagdi philosophy graduate ay, Dr. Mayuga. Ha? May Paulos, may atang kurso ay, Ego, patunto ni mo. Tingnan ka. Ha? Ego, patunto ni mo. Wala nga, ayaw nagbuti sa mga broadcast, kay Y nagbuti ninyo. Mahalag mga intro ka mo niya, kinsay inyo niya. Inibitaong makuha ng mga estudyante. Huwag doon na pa magpadaan yung girikanan. Ang role na mo mag-eksyonan mo yung pagkawas sa publiko. Yan nakadaot tayo sa putasyon na. Kaya mo huwag tayo ng atong pwede sa lahat. Ha? O, nadi, ha? Ito, magminaot kapoy na kayo, Paulos Caniti. Tuhos ko siyang mahadlok, diba? Anong mahadlok kami? Huwag may magkibuhat na utat. Huwag may labilo sa mga broadcast, mga igala. Ha? Huwag may mahingag, buwang. Ito, Paulos Caniti, huwag. Hindi, nakadaot ko lang sa iyan, reputasyon ko lang. Anong mahirawat pa? Ha? Naigura man may na nagbase sa kinabitaw. Sa mga balita, na rin ang chair, di pasira niya ninyo. Diba? Ang mga tao, malilong uminaw na. Pero na-insister niya po sila. Ha? Insister niya po sila kaya doon na sila illegal remedy gihimo. Ano niya, asa may nakadaot niya na? Ha, epektibo Remy Paulos. Na naman, doon na kaya ambitious politika. O niya, madaot ang imong career. Oy, ang mga mandawiano, Paulos, na kay Baho na kung sa ka. Ha? O gaya mga itong, o akong lolo, masabot ka kagaya, Paulos, kaditi. Pumalik pa, mas na pinagamang namin sa'yo, standby! Nagpaminaw ka mo nining tulumanon na puno sa mga balita.
komentaryo ug serbisyo publiko. Barukanan. Island Resort, Crystal Clear Waters, beckoning you unto its unfathomable beauty of Neptune's treasures. Ikaw Island Resort, where you come face to face with manta rays, hammerhead, and whale sharks. Ikaw Island Resort, dotted with countless islets and picturesque waterfalls flowing into the ocean. Ikaw Island Resort, San Jacinto Masbate, affords you the panorama of Mayon Volcano across the sea. Nature's beauty at its best. That's Ikaw Island Resort. For reservations, call Joaquin Mora, 0917-626-0809. Attorney Carlo Martinez, 032-345-8681. Or visit our website, www.tikauislandresort.com. I believe the children are our future. Indiana Learning Center of St. Therese in Lapu-Lapu City, a Catholic-centered school for boys and girls run by the Sisters of St. Therese, stationed at the St. Therese of Lisieux Church, the University Chapel of Indiana Aerospace University, with the chaplaincy stewardship of Augustinian friars. We advise parents and guardians before enrolling their children to see for themselves our 15-hectare environment-friendly 24 hours, secured school campus, air-conditioned classrooms, school bus, library, audiovisual. Our playground is surrounded with big medicinal trees, manicured green grasses, gymnasium, plus our sanitized food court serving variety of delicacies. In preparation for admission to the Ricardo Cardinal J. Vidal Scholarship Program for deserving students, discipline, moral value formation, and special nurturing of your child's study habit are the hands-on responsibility of our competent teachers, who will adopt the virtues and teachings of our beloved patroness, St. Therese of the Child Jesus. Enrollment is now going on. Preschool, grade school, high school. Visit us at IAU Town Center, Basak, Lapu-Lapu City. Telephone number 495-6886, 316-0750, and 340-0771. Visit us at our website, www.iau.com.ph. Out to my 10% discount on tuition fee. University of Cebu offers an automatic 10% discount when you enroll in evening classes, applicable in all campuses and most courses except nursing and law. Enroll now at University of Cebu. You pay less and get more. University of Cebu, you're a name in history. University of Cebu. Enrollment is now going on. For more information, please call 255-7777 for UC Maine, 262-0555 for UC METC, 233-8888 for UC Banilan, 345-6666 for UC LM. Ang University of Cebu nagdalit karon sa Kinder 1, Kinder 2, Grades 1, 2, 3, 4, o Grade 7 sa UC Mambaling Campus. Sa UC, giamuman namo ang inyong mga anak aron mamahimong leaders o top-notchers. Ipa-enroll ang inyong mga anak sa University of Cebu Basic Education sa Mambaling Campus. Sa University of Cebu, you pay less and get more. University of Cebu, you're a name in history. University of Cebu. Enrollment is now going on. For more information, please call 255-7777 local 134 or 233-8888 local 109. 10% kadiskwento. Ang University of Cebu manghatag og instant 10% kadiskwento sa mo enroll sa evening classes. Applicable sa tanang UC campuses ug sa kasagarang mga kurso gawas sa nursing ug law. Enroll na sa University of Cebu. You pay less and get more. University of Cebu, you're a name in history. University of Cebu.
Enrollment is now going on. For more information, please call 255-7777 for UC Maine, 262-0555 for UC METC, 233-8888 for UC Banilan, 345-6666 for UC LM. Ang kakahuyan sa kabukiran mo'y naghatag og tinubdan sa tubig nga labing gikinahanglan. Ang pagpalalipod sa kakahuyan mo'y pagpalalipod sa atong kaugalingong panginahanglan. Usa ka pahinumdom gikan sa Mandawi City Government. Ed, Kuyog Kubi. Unsa ka niya? Hatutikas inyo. Di ko pa kuy ni mo, oy. Garbusa ni mo no, abihubag ka man kayo. Di ko, pakuy mo adik. Bird, hatod ko di? Hatod di tau unta kan chito, waka. Di ko maging kuy mag adik, oy. Ikaw, ha? Mag-adik-adik sa gani ka, di nagyud ko makikanigo mo. Pag-adik-adik sa katilingban, likayan o giyamiran, ayaw patintal sa drugas. Aron sa mga higala mo, dili ka talikdan. Nagpaminaw ka mo nining tulumanon na puno sa mga balita. Komentaryo ng serbisyo publiko. Barikanan! Okay, alas 8 by 5 na dito sa itong tulumanon na Talk Green News sa Indiana Learning Center. Kung sa may trabaho sa media, mga kaisunan. Ang trabaho sa media, mapamukumamis siya, mga kaisunan. To inform, to educate, ngadto sa mga listening public, ngadto sa katawhan, unya to entertain, mula'y trabaho sa media, mga igala. Nya dito po ko sa bumbo, mga igala, sa may among palisi dito. Ikan ko sa kining RPN. May training. Adiyat kayo. O sa may muto sa bumbo. Get it first. Get it right. Get it fast. Ha? Sa mga balita. Ha? Sa mga balita na makuha mga kaigsunan locally, nationally, o international na mga balita. Local, national, international news. Unya, tabawo na publiko. O ang hitungdan, na mutubag, patubagun. Ha? Polo ito mo, media. Kung napolos, ay pagsaliga, doktor ka. O niya, imol naming wanon, sayon sayonon, adlokadlokon, oy. Eh. Gawasong naghimo, may criminal palos ka na, maadlok mi. Pero wagay may maghimog kriminal. Hindi kami madlok. Diyan di ka. O na diya. Ha? O niya. Tamo, iso mo yung mo. Ang pasakag kaso. Musokol, sabisan kinsang otoridad. Excede, ito huwan. Ha? Makikumbate pa mo sa kinibitang mayor sa Akbens Mandawi. Eh para niyo, kamogi isakto. Eh iso ko sa kibo, hagiton na mo. Paulos kanyite. Nga, membro ko sa Limaong. Ikamahid sa Limaong sa Mandawi, no? Huwag ko masayot. Ha?
dito sa Panatag Siol, mga igala. Doon na dito'y siyam ka mga barko na nangabot na puno sa mga army ng mga insik. Higis lang mamahawa nito. Kaya matuhan pa nila, ilahang teritoryo, Panatag Siol, kanang Scarborough Siol, mga igala. Volunteer ko no. Ha? Volunteer ko no dito. Na kanang insik nito, na nangangkon sa atong teritoryo, papawaan ninyo. Kaya pagbahag mo dito, ay membro mo sa Alimahong, tuwam ni kaklase yung uniformis mo sa Alimahong, kaya katubi ito ako kuyuhan, Alimahong mo dito sa karkar, may gala, niya ginakop dito sa Lisay. Ha? Nagkumuplads mo ito. Ha? Yung mag-iro pa kayo ito, ha? O, wapag ano, yam-yami mga kaisunan, di mamawa mga pulis. Tumawa lang ginaw, yam-yaman pa, nakagawa sa dato silda. Punugan mo nga nakagawa sa mga kaisunan, wapag kapiyansa. Ala, adto ko ito, bugawa ito mga insect nito, katuwa nito. Kailangan ko yung teritoryo. Ha? Pag-uban mong journal cover na Mimbros Anad, ng Anad ba ang partilis ni journal cover na Anad pa kayo? Ha? May na, kaya ng mga insik, tihi kaya na. Kakita ng daong journal cover siguro. Ha? Pakita ng daong journal cover, mga kaisunan. Iyay, ano si mga ayo? Wala, tihi kaya ng mga insik. Mingos siguro mga insik, mga igala ka. Matay, mamahawal tadi tayo, payatong baon, lugaw na. Niya, pakayuhan mo kita. Ah, ulit na China, oi. Diba? O yan, kakita pa yun sa mga Alimahong, nagkabahag, mga Slapulapo, mga ikala, kaya mga indigenous sila. Ah, akong tanda ko mga kingsunan, mamahawal yung insik ito. Ha? Ah, mamahawal yung insik ito, kataw ko. Lima gagbahag ganyan mga sa Bulapo, ipili din mga sila ganyan ito, gala. Ha? Sabo na. Isok mo nito ka. Ala, ato ko na rito. Ha? Ato ko na rito. Paulos Kanite. Hindi ko pag-isong-isong sa Mandawi. Kunya, indigenous ko nung kayo mo. Asa ba indigenous sa Mandawi? Kamu, indigenous mo. Dahil Kanite, indigenous sa Mandawi. Sure mo niya eh. Kunya, sa ato ilang grupo, muling ko din sa Mandawi as representative sa council. Panagal mong eleksyon, no? Yung dayog lingkod lang, huwap lang mong limpyo. Ha? Damo sila sunan sumo, apalig ko na, hato sa Lisay. O nga, ni, kumidyahan ni Sok Fernandez, nga, huwap lang mo. E, palig ko na lang tamo. Nahumano lang, tuig mga eleksyon na, eleksyon lang. Huwag yung pagmakalingkod. Anawag usan ng ilang kalaki. Nagdire po tayo may kisi ni aring mga Alimahong. Nagkabahag. Apaling ko ako ito. Ako nagkakag bangkito mga ikala. O. Oh. Sama ning uban sa gulong sa naibatasan ay wala paling ko ron. Di wala paling ko ron. Wala. Wala mga ikala. Dito ko po itong iso, Miss Paulus. Ah, de, volunteer ko na be. Aron ba ilado dito sa Tibok? Ilas Pilipinas, Tibok Kalimutan? Ala, Antonio Panatag Siol, pagbahag, pakuyog mo dito na kumir. Ah, why God? Anaw lagi ko, saludo kayo ko. Nakanal mo na insik, mo saludo na niyo. Onya, kineng mga wana sa atong teritoryo sa Pilipinas, mga igala. Dili kaya rin mo dito makasiyasi. Bida, libo na ko, wagi mo, tingkag mga kaigsunan. Ha? As long as tinarong lago, ang management, isalig pa na mo. Ilan na may katuhig din eh. Wala may magbinastos on air. Okay kayo mga igala. Ha? Ano sakitan mo mo? Be, ano sakitan mo? To, suro siya nga. Siya mo'y hao rin eh. Uy! Hey! Matay. Ihati ka, Polos. Ha? Ihati ka. O agyan mo, malibaw at kumalhibo ni mo. Nanahanag ang nako.
Ubalita sa bilang mga bisaya, tanday! Sa balita, komentaryo ni Ex-Jose, paminawa kining tulumano, Baruganan! Island Resort. Crystal clear waters welcoming you into its unfathomable beauty of Neptune's treasures. Ikaw Island Resort, where you come face to face with manta rays, hammerhead, and whale sharks. Ikaw Island Resort, dotted with countless islets and picturesque waterfalls flowing into the ocean. Ikaw Island Resort. Sana Sinto Mas Bate affords you the panorama of Mayon Volcano across the sea. Nature's beauty at its best. That's Ikaw Island Resort. For reservations, call Joaquin Mora, 0917-626-0809. Attorney Carlo Martinez, 032-345-8681. Or visit our website, www.ikawislandresort.com. I believe the children are our future. Indiana Learning Center of St. Therese in Lapu-Lapu City, a Catholic-centered school for boys and girls run by the Sisters of St. Therese, stationed at the St. Therese of Lisieux Church, the University Chapel of Indiana Aerospace University, with the chaplaincy stewardship of Augustinian Friars. We advise parents and guardians before enrolling their children to see for themselves our 15-hectare environment-friendly 24 hours secured school campus, air-conditioned classrooms, school bus, library, audiovisual. Our playground is surrounded with big medicinal trees, manicured green grasses, gymnasium, plus our sanitized food court serving variety of delicacies. In preparation for admission to the Ricardo Cardinal J. Vidal Scholarship Program for deserving students, discipline, moral value formation, and special nurturing of your child's study habit are the hands-on responsibility of our competent teachers who will adopt the virtues and teachings of our beloved patroness, St. Therese of the Child Jesus. Enrollment is now going on. Preschool, grade school, high school. Visit us at IAU Town Center, Basak, Lapu-Lapu City. Telephone number 495-6886, 316-0750, and 340-0771. Visit us at our website, www.iau.com.ph. The information technology industry is the next big thing. Enroll at University of Cebu Information Technology courses. Computer Technology major in Animation. Bachelor of Science in Computer Technology. Bachelor of Science in Computer Engineering. Associate in Information Technology. Enroll now and be guaranteed of a job even before you graduate. At University of Cebu, you pay less and get more. Enrollment is now going on. University of Cebu opens Kinder 1, Kinder 2, Grades 1, 2, 3, 4, and Grade 7 at UC Mambaling Campus. We train your children to be leaders and top-notchers. Enroll your children at University of Cebu. Basic education at Mambaling Campus. At University of Cebu, you pay less and get more. University of Cebu, you're a Navy. Enrollment is now going on. For more information, please call 255-7777, local 134, or 233-8888, local 109. 10% kadiskwento. Ang University of Cebu manghatag og instant 10% kadiskwento sa mo enroll sa evening classes. Applicable sa tanang UC campuses ug sa kasagarang mga kurso gawas sa nursing ug law. Enroll na sa University of Cebu. You pay less and get more. University of Cebu, you're a Navy. Enrollment.
Government is now going on. For more information, please call 255-7777 for UC Maine, 262-0555 for UC METC, 233-8888 for UC Banilan, 345-6666 for UC LM. I believe the children are our future. Indiana Learning Center of St. Therese in Lapu-Lapu City, a Catholic-centered school for boys and girls run by the Sisters of St. Therese, stationed at the St. Therese of Lisieux Church, the University Chapel of Indiana Aerospace University, with the chaplaincy stewardship of Agustinian friars. We advise parents and guardians before enrolling their children to see for themselves our 15-hectare environment-friendly 24 hours secured school campus, air-conditioned classrooms, school bus, library, audiovisual. Our playground is surrounded with big medicinal trees, manicured green grasses, gymnasium, plus our sanitized food court serving variety of delicacies. In preparation for admission to the Ricardo Cardinal J. Vidal Scholarship Program for deserving students, discipline, moral value formation, and special nurturing of your child's study habit are the hands-on responsibility of our competent teachers who will adopt the virtues and teachings of our beloved patroness, St. Therese of the Child Jesus. Enrollment is now going on. Preschool, grade school, high school. Visit us at IAU Town Center, Basak, Lapu-Lapu City. Telephone number 495-6886, 316-0750, and 340-0771. Visit us at our website, www.iau.com.ph. Ang kakahuyan sa kabukiran, mo'y naghatag og tinubdan sa tubig na labing gikinahanglan. Ang pagpalalipod sa kakahuyan, mo'y pagpalalipod sa atong kaugalingong panginahanglan. Usa ka pahinumdum gikan sa Mandawi City Government. Ed, kuyog ko bi. Unsa ka niya? Hatutikas inyo. Di ko pa kuy ni mo ay. Garbusa ni mo no, abi hubag ka man kaayo. Di ko, pakuy ug adik. Bird, hatod ko bi? Yatod bitaw unta kan chito, waka. Di ko maging kuy ug adik ay. Ikaw ha? Mag-adik-adik sa gani ka, di nagyud ko makikamigo ni mo. Pag-adik-adik sa katilingban, likayan o giyamiran, ayaw patintal sa drugas. Aron sa mga higala mo, dili ka talikdan. Sa balita, komentaryo ng expose, paminawa kining tulumanon. Barikanan! Alas 8.20 na din sa itong pagpanaguban, or alas 8.40. 20 naman, atras tag 20 na. Alas 8.40 din sa itong pagpanaguban sa itong tulumanon. Atot ka ninyo sa 4G's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. May gabi rin Jeffrey Cumillas sa 4G's Advertising. Siya may tag-iya. Kanunay ding maminaw ito, mga igala. May pagpaminaw. O ni Ma'am Joy, iyang misis, mga kingsunan. Namay ni Aringkil rin. Namay ni Aringkil. Mga pa may panihapon ko na mo rin mga kingsunan mo nang ni Aringkil ang inibita ko sa inga na ni mga plato. Ito, unya! Sa laing bahayon mga igala, inibitaong education system sa atong nasod. Naibuhang ko rin uban ng mga public schools na maningil man og bayranan sa ilang mga estudyante bisan kon free education sa elementary o sa high school. Sa may free education. Sabi saya, palibre sa mga pampublikong tulungan. Kanang mga elementary school, kanang mga national high school, run by the government. Unya, di na yung random circular on DepEd.
ako ning balikon mga igala kay nagang kay magirikanan awa mo kay baon nini nga ginadili ng maningil kagbayad upon enrollment ginadili mga yan ang ginagmayra ka ng Girl Scout, Boy Scout, Red Cross, Anti-TB sa panadiha. How much more nga maningil ka 200, 300, 400, 600, 700 ang tuig. Nagdunaway kay anak, ibas ko ilaw, ba't ka buhok? Lima. Bugat na kayo sa mga ginikanan, mga kaiksuna. Manang, bahala, nagmingon mo, rakuplakang guba, ang kabasabang yun ko sa memorandum circular sa DepEd mga igala. Until now, existing ko man na, makita nyo sa website, sa internet. Bawal na, oy. Any form of collections, payments, upon enrollment. Ha? Mauna nga, lunag mo'y mamatikdan, reklamo ninyo, sagan sa gusto ba, hindi man mo reklamo, ilabi nang maka-afford. Why labot ang private, ano ya? Kasi may ngol sa Paulos nga, appeal mo yan eh. Why labot? Ah. Why labot? Sa una, public na siya karon, private naman ni Paulos. Ah, private naman ka Paulos. Muna kay labot ani, pasig mo tingkag si Mundunga ani ha. Ah. Una. Dako ra matikdan. Ibuyer lang ba? Sa private. Ang mga extra sa private, ayuban ka diwa ka pasas board. Pero nanggungis, nagtudlo sa leksyon. Ang public, pasados board, mga ikala. Kaya yung tulog public, di ka pasas board. Pero, unsa man pagkabutanga nga, doon na may mga public school, galuping yung private. Akong namatikdan, tungod lagi sa kakuwang pod sa support sa gobyerno. At nayuban nga may eskulahan, naga-computer, di ka mo mamintin, guba na yun. Kunya, butang sa daplin, kay maningil kag kwarta sa gobyerno, nga kay sunan, pwerte manugaya mo gawas. Pero doon naman tatay, kuan budget niya na. E doon naman ay gitawag mga kay sunan, o MOOA. Doon na siya tayo itawag mga kaigsunan o kinibitang Special Education Fund, SEF. Pero kanang SEF, nugay man kayo na magawas. Pero mo lagi na, ang private sa atin, magod kayo makapalit o ugay mong computer niya. Ganto pagkaraan kaysa nan, ganto bitang siliron. Ah, ang private, tuwan na, nipis na kayo. Kuha na kayo. Nagitawag nilang LED. Maunay monitor sa ilang computer. Pero ang public, kuha na, giyabungka-bungka na dito sa naplin, kaya nagbuba na kay si Leon. Ano, diha, madihado ang public. Pero in terms lang sa maestra, uy, di masayon sa air maestra sa public, uy. Ha? Kaya ano, puro na sila mga nakapasar sa board. Ano ka ni Prince lang po, nga si Uban, mga tapulan kay Sanan. Ha? Mga tapulan kay mga igala. O niya, di na gusto mo tuon. Habda ko'y namatikdan, Uban. Buong ko ba, na ay mga maestra nga. Mayo kay muamping sa ilang uniforme. Mumapir yun din ang gawas mga kiksunan sa suod sa imong pagkatao. Ngayuban, mayo kay musulob ang uniforme. Wapa kay istanan mga kiksunan. Natural kay matod pa sa uban, ang maestra visual aid na sa mga bata.
Kay kisa ba sa bata, bisag ako naman siguro yung bata, mga igalag mo, iskwila ko, yung kumis lang ilan kay Gnaon, adlo ko eh. Ah, maadlo ko. Pero ako maestra guwapa, sige ito kong sura na mga igalag. Kaya naman, guwapa ba kung maestra ako mo? Yan labi ng taga-tagbaon, asus. Sige, tapos sip-sip, ano? Oh, pero ang imong maestra,